ang paghandom sa martial law sa amahan ni Marcos Sr. o giuman ang rally batok sa administrasyon ni Marcos Jr. gumikan mga higala ining grabing anomaluso nga flood control projects. Straight to the point. Og panawagan sa publiko mga kahigalaan nga dunay masilutan ni ining mga ingon ni ini mga higala nga mga binuhatan. Straight to the point. At pagtagad butaga sa atong pamanuban usab nining atong tulumanon ng inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang ang libreng comfort rooms sod sa Cebu South Bus Terminal gibuksa na ngadto sa publiko kagahapon. Straight to the point. Okay, so kato mga taga-probinsya, okay na mo, no? Mari mo sa syudad sa Subo, wala na'y problema. Ang inyong pagwiwi o pupo, di na intawon maibanan ang budget sa pamiliti o pag-anhi sa Subo nga wala lagi hinungdan. Wiwi og pupo lang gyud intawon mahigala pabayron pa. Panahon sa administrasyon ni kanhi Gobernador Gwen Garcia. So karon gikorehian na kana sa panahon sa administrasyon ni Pam Bariccuatro ang CR mga kagalaan puwerte, ha? Mas class pa mga higala sa pabayad niya CR na itong kanhing administrasyon. Sa muna nga atong awhagon ang publiko, ang taga-probinsya nga atong makaigsunan, igabot ninyo dire, libre naman ang wiyo upopo, ato lang sang ampingan kanang maong comfort room, no? Kaya nindot na bagyong pagkatrabaho kasama nga ni Store. Mura man o comfort room sa hotel daykin, no? So ato ni tagag pagtagad rumuntaga sa atong pagbanuban usab nining atong tulumanon inyong tulumanon. Straight to the point. Tagaan gyud og dignidad ang atong mga igsuon nga mga taga-probinsya. Nya tagaan gyud mo, no? Mo ni maka-feel na mo diha nga kani mo isakto. No, di ba ni Store? Mo ni mga higala ang pag-abot ninyo sa Dakbayan sa Sugbo. Ma-feel ninyo dayon mga kagalaan ang serbisyo sa probinsya pinaagi pa lang daan sa terminal. Straight to the point. Mo nagiingon pag tikang pa lang nimo, diri mga kagalaan. Pag naog nimo Sugbo, ma-feel na nimo dayon ang serbisyo publiko gikan mahigala sa provincial government. Straight to the point. Samtang sa Pikas Bahin Kirante Construction Corporation nakadonar di ay og 1 milyon ka pesos ngadto ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. panahon sa kampanya sa 2022 nga eleksyon. Straight to the point. Ayay ka, ato ni tagag pagtagad mga sukintig paminaw. O siguro po ang uban nga mga senador, murag hisitan siguro ang uban mangutana day oy. Doon naman mga senador nga nakadawat. Kato day mga kumpare ug mga kumari di ay. Katong nang luhod sa mga kasal ang mandat ni Store og magpaisog-isog ka nga basig kidahatan unya ka sa kidahatan kas kontraktor nga pre, ha? Ang atong naamot pre. Pagtagad robutaga mahigala. Ang mga kontraktor in taon karon mura in taog masakiton mga higala bitaw kaniadto sa unang panahon. Nga kanana ang dunay sakit mahigala karon naa na ni siya kaayuhan. Kanang sakit nga leprosy. Hindi kin kaniadto man kaayuhan karon bita-bitaha na kana naman mga higala no maayo naman siya. Pero kaniadto kanang likayan sa tao ba. Karon mga higala ang kontraktor sama adto to ang kontraktor mga higala nga nisod sa opisinang Erwin Tulfo. Nakita sa CCTV nga dunay kontraktor nga nisod dito siyang opisina. Pwedeng kisi-kisi ni Tulfo mga sukitig paminaw matod pa niya ang iyang tuyo kuno ang pagpaayo ra sa iyang biranda. Katong babae mahigalang itsuraan tong babayhana sa WJ Construction katutuang niadto sa Senado nisod sa opisinang Erwin Tulfo nisod pod mahigala dito sa kinini ang staff sa Blue Ribbon Committee katong WJ Construction Mina Ilamparo Jose yan nakita man CCTV nga dito nisod ka sa opisina ni Erwin Tulfo. Perting kisik-kisik Erwin Tulfo nga igi sila labot isod na sa opisina kaya ang iyang ipaayo ang ilang veranda ra. Wasa kay bao nga unsa dinhi nga kontraktor. O gamo na hinungdan nga iyan nagipakansilar mahigala ang trabahoon unta sa veranda. Mura mga higala mga politiko ron kung mahimo di lang sa gid mo paduol sa kontraktor ay lang sa mo paduol iyahay palayo mga sukintig paminaw. Kay pag-ingon ni Erwin Tulfo, Senador Erwin Tulfo nga dunay iyang ayuhonon nga biranda, ang girekomend nga kontraktor nga mao mahigalay mo ayo sa iyang biranda mga kaigalaan
mo repair sa biranda, mao kini ang WJ Construction. Mao nang nisod siya dito. Katong mao babae. Nya apil man day sa dunay ghost project mga kaigalaan o dunay mga substandard project sa gobyerno. Ikansilar ng Irwin Tulfo na suko pa siya nganong nisod ka sa opisina na hibaw palang di ako no siya mga kaigalaan nga inana og niadto pa gyud sa Blue Ribbon Committee daykin nga ila mga staff dito sa Bros ba to day ha kisi-kisi si Irwin nganong nisod pa man ka. Bisag way buhaton ang kontraktor basta musod sa inyong bahay. Labi pag politiko ka moingon kang ayos ang sudsod diri. Musod ba ka karon sa opisina, musod sa inyong panimalay, ang kontraktor labi pag na-appeal sa top 15. Nga gisulti may galang presidente BBM. Murag mo kisi-kisi ang tao nung panahon na. Katarig pagtagad katong pagmanuban usab nining atong tulumanon inyong tulumanon. Straight to the point. Makaingon sa siguro ning kontraktor day sa una sa nindot pa atong kinabuhi. Abi ko man ning atong panag-uban og sa kasakit o kalipay ni. Sa una sa nindot pa itong kinabuhi, nagkuyog ta. Karon nga nian, nagkalisod-lisod nako inyo kong biyaan. Ipangsulti tayo umang tanan ron. Sama mahigalang Engineer Bryce Hernandez o ni Engineer Alcantara sa DPWH. Nag-iyahay, nagtinagakay mga sukintig paminaw. Niingon mahigala si Hernandez nga ilang giregaluhan mahigala og Land Cruiser. Kalma lang kayo day. Inig birthday, ang ipangregalo ang Land Cruiser lamang. Giregaluhan nila og Land Cruiser. Nangayo pa og patik mga higala nga rilo. Si Engineer Alcantara, matod pa og si Engineer Hernandez may pasultion katong district engineer nga grabe sa mga ghost projects. Ingon siya gipangayuan sila. Mo nang nihatag sila may regalo, ha? Atol sa birthday, nga Land Cruiser og doon na pa'y patik. Pila ang patik indekin? Pila tong patik? Tag 5 million, ha? Pero si Alcantara pangutanon, ingon sa wa sa mangayo, gihatag lang, ha? Gihatag lang to niya, idawat lang punta niya kuno kay birthday man. Kaya ko nung ipauli day oy. Ha? Wa ko nung sa mangayo gihatag naman. Pero si Hernandez may pangutanon, nangayo gyud siya, ha? Kinsa man ang duha mo nagsulti. Pero kana the fact may galang manghatag na unsa man ang regalos birthday Land Cruiser. Pagtagad Rubuntaga mahigalas uban karon ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Basin maghatag-hatag lang kag cake inday kinyam iran ka ng cake unsa man ang daghan man ang cake sa amo. Og Land Cruiser mo ihatag kini hinuon okay ni ha. Makabantay yung kadayon sa day. Oy, DPWH District Engineer ka. Ang regalo nimo imong Assistant District Engineer. Asa ka magregalo ana? Ha? Magsulti na tag tinuod inday ken ba? Unsa man ning imong regalo? Asa man kaaning ko ana? Ha? Naunsa ning kalakihan ni store? Ha? Tagata ning pagtagad Rubuntaga sa ato pabanuban mahigalan ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Nawad-an og moral foundation. Tagata ning pagtagad mahigalas pabanuban usab ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the Di point. kag mahala anang maong klase sa regalo. Liman ka na mahigala. Pero inana siguro sa nobasana ka ng mga kalibutan na sayon-sayon lang yun ang paghatag ni mong regalo, ana. Kay kinibitaw si kanhi Gobernador Gwen Garcia, suito man sa kaayo nga ipanghatag lang dahil ni QM Builders mahigala ng Land Cruiser nga bulletproof pa yun. Straight to the point. Na masangil siya usa ka official nga gihatagan. Suito gis Gwen day. Nganong suito man ka Gob Gwen? Ni anang mga inana kinsa man ning maong official nga gitagaan og Land Cruiser nga bulletproof ni ining QM Builders. Straight to the point. Si Pambari 4 mahigala iyang gi paklaro nga kanang Land Cruiser niya gipahuam na niya dili na sa QM Builders. Wala pa eleksyon iya na kanang gigamit. Gumikan mga higala kay dunay threat sa iyang kinabuhi. Dunay mga concern niya. Pero dili na sa QM. So mo na nga dili si Pam ang but pasabot aning Gwen. Naagi sila ang gipasabot day. Kinsa man nga official sa gobyerno, kanhi Governor Gwen Garcia isulti ko no be. Kinsa ning gitagaan og Land Cruiser nga kini ni ang bulletproof.
Niining QM Builders. Straight to the point. Ngiga day mga sukid di paminaw no. Si Pambari 4 mahigalan ni tubag kay gipangutana sa media. At tingala lang sa Pambari 4 unsa man pangutanahan nga kuan man. Kay doon na ay mga higalay na mahayag ana. So gipaklaro niya nga dili na ako. Lahi siguro na ang official. Kinsa man ang official ha? Straight to the point. Ngiga day ni mga higalang mga rilo nga patik ipang regalo nila day no. Kamahal ba di ay na may tag 5 million, ay tag 11 million. Uy, Ginoo ko. Kabahala ba di ay mga kaigalaan? Tagantanig pagtagad ng buntaga sa atong pagban-uban nining atong tulumanon, inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang sa pikas bahin mga sukitig paminaw, dito sa kauluhan, yan na, laing 592 ka mga bank accounts sa mga individual nga gilambigit sa anomalusong fraud control projects ang gifreeze na ngadto sa Anti-Money Laundering Council kon AMLAC. Straight to the point. Gifreeze na, naulahin na mag-freeze. Ang uban, gipang-withdraw na. Paspas, kayo nang withdraw ang mga kontraktor. O mo ni mga higala nga lupig sa lihok ang gobyerno. Dugaya po maka-freeze. Mo na ang banks karon mo limit o daily mahigala. Daan naman na may limit sila day. Mo deposito kas bangko karon stricto kayo, no? 500,000 pesos cash ang deposito mahigala. Siyempre ang bangko mo ngutanam gyud asagikan. Og cheque okay lang pero sukit-sukito nila kung kana mahigalang maong kwarta gikan sa kontraktor. Matod pa mahigala ni Benji Magalong ang mga politiko o kining mga na-involved in flood control projects. Doon ay mga condos Manila, ang usa ka kwarto, yung 2 bedrooms dayken, ang usa ka bedroom gigamit, ang usa ka bedroom gibutangan sa mga kwartang puting daghana. Ngilngigan isto. Ang ubang gipang vault mga higala, porbida. Inana ka ngilngig ha, kita kas kwartang tumpi-tumpi katuto ang atubangan ni Alcantara mga sukit paminaw, gibahin-bahin, gibutang mahigalag karton sa noodles, pertindaghanan ni store i-deliver na para kang kuana, kini para kang kuan. Kuyawa oy. Straight to the point. Gabaha mga higala ang kwarta, samtang ang tubig gabaha sa mga kabos, ang kwarta gabaha sa mga buaya. Straight to the point. Katanig pagtagad lubutaga sa tumuman-uban usab nining atong tulumanon ning inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang sa pikas bahin na bagong speaker nga si Faustino D ni kanselar na sa travel clearance ni Kongresista Saldico. Straight to the point. Aron mapugos kini o balik sa Pilipinas o katubangon ang mga akusasyon bahit sa flood control projects. Straight to the point. Ato ni tagad pagtagad mo tong pangutana ni Sara Duterte. Ang uban mahigala wa ka G atong pangutana ha. Wa ka G atong tubagan Sara. Pangutana gitubag o pangutana ni Congresswoman Rene ako alapil tiniyang pangutana ng Sara Duterte atol sa budget hearing. Kaya mo lagi na inana man ka-powerful ang lower house. Budget hearing na Manila. Kabantay mo hasta ganing Vice President. Ila mahigalang sukit-sukiton og mayo asang kwarta mo ni mauna. Inana na ngano man because the power of the purse naa sa Congress. Particularly sa lower house. Kita mo? Sara Duterte mismo, Vice President, wa nila tagai og parliamentary courtesy. Alagi sukit-sukit, gisukit-sukit. Pagtubag pang Sara, kalma kayo. Pwede ba ko mangutana? Igunsa mo ni Saldico. Igunsa ka ni Saldico. Sa may implication ato nga pangutana, gitubag o pangutana, o either way, either yes or no, igo gihapon. Aritas to mga issues, mga suking tigpaminaw. So, gipulihan naman Diyos Martin, unahon ta sa ni Megalang isyuhang pagpuli ni Martin. Wa pa kay ugma ra ba mahigala, mao naman ang rally, o niya, siyempre ang katawhan, sa ako nang gi-explicar mga kaigalaan, nakaibaw na sila, kinsa magi-atong dutan aning tanan. Muna, kaniadto pa, nga itong komentaryo mahigalab. Igo, gyud permi mga suking tigpaminaw, paggawas ining flood control project, ingon ako daan, kini si Bunuan, di na ni magpaabot og dugang investigasyon, dapat mo resign na siya, or si Marcos iyang patiran kini si Bunuan. Ano man, simple reason. Ikaw may DPWH secretary, mo ni nahitabo during your watch, grabing kinawatay sa kwartas gobyerno. Og apil ka na, presumably, ingon gyud ang mga tao nga apil kas kinawatay. Nan kung wa kay apil, gadanghag ka. Wa ka kabantay nga ikaw may gibutang diha. Simple.
So under the doctrine of command responsibility, kinahanglan kayo matangtang. May gani mahigala gyud kay nadutlan kadugayan. Ha? Kay primero na inyon issue man to siya nga dili sa gyud mo resign, mo tabang di tabang pag imbestigar. Mahibawaan ang kaliwat kontraktor na isad. Di man ang mahimo mga higalang inana. Nya kaduharon kinis Martin, may kay mga higala mo dag imbestigar sa uban. Ngano man nga si Martin kinahanglan matangtang sa diha. Ha? Kinahanglan mo resign or tangtang. Parehara akong opinion nga kang bunuan. Parehara rason. Kang bunuan may galad daan na giko nagingon, kinahanglan bunuan mo resign ka, pagkauwaw ka lang diha. Or si Marcos kinahanglan nga iyang i-fire out. Iyang i-terminate. Kining iyang alter ego nga si Secretary Manuel Bunuan. Simple reason, bisa pag moingon sa nga wa si appeals kawat, but ang rason mahigala under the doctrine of command responsibility, imo nang look out na ikaw may responsable diha. Kinawatay diha atol sa imong watch. Mao po ni si Martin Romualdez. Kaysa ako nangingon, ang power of the force na ang mga higala sa Kongreso, kabantay mo, ang tanan nga mga department heads, musaludo nila nga do, muadto mahigala sa Congress kay ipatawag sa House Committee on Appropriation. Straight to the point. Sukit-sukito nilag mayo, sukit-sukito og mayo. Karon iyahay na mga higala panghinaw, wa na may labot ana, wa na may labot sa insertion na. Mahimo nga doon na insertion, sa to pa kung inyong tayo na nga insertion, wanay labot ni mga congressman nga appeal sa House Committee on Appropriation, Vice Chairman daghan kayo. Wanay gamit ng hiring-hiring, wanay hiring-hiring, ano mag-hiring-hiring pamanta. O mauho na. Limang kasi Sara Duterte may gala, Vice President na ha. Anong matambong man ka, anong ngadto man ka, musaludo man ka dito sa mga congressmen. Because under the Constitution, under Article 6, sa 1987 Constitution, ang power of the purse na ang mga higala sa Congress, particularly sa lower house. Straight to the point. Muna hastang Vice President atubang dito. But ang tradition, ang President o Vice President tagaan nila na o parliamentary courtesy. Si Sara wa na taga Allah, sukit-sukit. Inana. So sila maoy nagmaniho sa budget. Pagkalandakas, pagdunay nayabag ang budget karon 2025 bastos nga budget. Of course, Martin Romualdez nga maoy leader diya sa lower house, ikaw gyud maigo natural na. Unya, sa kadaghan nga mga flood control projects, mga ghost projects. Moingon ni ka ghost projects, makaingon kay gyud mahigalag na substandard project, kanang substandard. Grabe din ang pangwarta ha. Ako i-explicar ninyo na mahigala itong base sa hearing. Unsa ang pangwarta sa substandard project, dako kwarta na dai pero dili pa gyud kon bita-bitaha pa gyud pong gamay pero di gyud nga bitaha kay limang ka nakuyawa nang ibutang tatulay ni store niya substandard, mahugmak. Sus Ginoo ko. Maka kuan pa man kaamong pagkagtao ba? Kadto ng ghost project di na gyud kakamong og tao kay wa na mo ginakita ang tulay. Ako lang ni agi katawa mahigala. Ha? Wa man gyud nakita. Kanang flood control mahigala, kita mo flood control projects nga gibutang ana pagbaha mahigala pidawa may kabilya. Ha? Way kabilya. Mao na substandard. Gikwarta nila maayo. Di ang kontraktor na pikip ang kontraktor sa pamay akong himo ang project nga wa naman gi bukog naman ni nahabilin ning akong ang budget. Gi labatiba naman sa mga politiko taga DPWH ug uban pa. Ha, sa base sa sulti ni Magalong. So ang nahabilin sa kontraktor gamay na lang niya siya pa'y mamuhunan. Mayong kontraktor nga ako gyud namuhunan di mo ginansa sa kuan ning kalakiha kay doon po kay mga taong gisulduan. Di ang na sakripisyo ang project manang substandard. Ang uban gyud grabe kayo. Wa ginakita gikwarta tanan. Ang ghost man gitawag ghost. Why project nila mo? Ghost, kalag mga higala. Unsa man ang kalag? O ang Biblia may pasultion ang kalag. Why bukog o why unod?
Magyod, mura na mahigala katong kuan. O sa tong ang Chinbin Lode to no, katong kanta. Oh my love, my darling. Insa naman akong tingog mahigala. Muna nauso na karon ang ghost project nga mga termino, sikat nga mga termino ron, contractor, district engineer, mga politiko, ghost project, substandard project. Na karon hibawa mo mahigala unsa? Do na pod manghigalay gitawag og ghost survey. Tama, unsa may ko example. Ingon mahigalas Martin, lima ka natangtang si Martin ron pagka speaker of the house. Nga niyang trust rating taas man day kaayo kuno, matud pa sa iyang survey. Tanaw na ko mahigala kini ghost survey gani. Tara, pakita ko names na sa survey ingon sao. Mao na kuno ni ang survey Si Marcos kuno BBM taas day ka nag-rating. Tanawa ang rating ni Marcos 71%. Sikan kuno ni Marcos kuno So pa matangtang si ko na ni aning September 12 na. Kay unsa man to pitsag tangtang si speaker day karon naman si Manaha Dekin. Ni adtong unsa man taron pizza 20 man taron ito pizza kwan. Miyerkules pizza 17. Ni pagawas pag survey anang pizza 12 kanang Biyernes ipagawas pa og Biyernes nga taas kuno sa trust rating sa survey kuno mahigala ining RPMD survey. Mga top government officials, Philippines Buses ng Bayan, trust and approval ratings, taas na kuno Niyan ang Biyernes, taas siya rating. Pag Miyerkules, taas siya rating, trust rating. Gisaligan siya taas kayo. Si Martin Romualdez. Taas pa siyang Sara Duterte, matod pa. Niyan ang Biyernes. Pag Miyerkules, tanggal. Mao ni mahigala, tanaw na ko ini. Kining survey ghost survey kini. Wala ito batayanan. Dali kayo ang mga mabuot yung mga tao. Ang mga normal ba? Nga tao. Katong ibutan talang, katong maantigo ba? Ma-analyze o butang. Tawa si Marcos kuno. Kaya ang survey mahigala nga tinuod. Og may kag-trust rating, ang amahan Duterte may pinakataas. Nisunod Sara, lupig yung Sara sa papanay. Og rating. Sa mga government officials, si Sara pinakataas og rating. Pero naghimo sila ilang survey mahigala. Tanaw ko, ghost survey kini. Sa ilang ghost survey, si Marcos BBM, maoy pinakataas og rating 71%. Gisundan sang Martin, 63.5% ang kang Martin. Ako ipakita nyo yung survey Unya, kang Sara Duterte, 57%. Ang kang Cheese Escudero, 51%. RP Mission and Development Foundation Incorporated, mo kuno ning survey Yan ang pagka-September 12 ni gipagawas mahigala sa ato pa ni anang Biyernes. Gisaligan si Martin. Trust rating 63.5%. Layo na kay Sara. 57% ang kang Sara. Mo nang ilang ipa-impeach si Sara mahigala. Kay ang trust tuan ni Martin kontrang Sara. Ang gusto mo pa-impeach si Sara mga kaigalan, mao pa'y unang natanggal. Kanawa, ang sama na yung pagkitabo asa ba ka mangita RPMD? Ang one nila mabantay nga kanang RPMD, mao po ng survey na ito itong Gwen. One nila survey katong Gwen versus Pam. Example nituo mo na mahigalang ghost survey. Tanawa na god. Aki pabalik ninyo pakita Sa survey sa Mayo pa ni Dong. 5 kaon sa kabugal-bugal ni survey Ang kang Gwen Kuno Garcia, matod pa ning RPMD survey. April pa ni April. Niyan ang buwan sa Abril, ang kang Gwen nga rating 95.8%. Sus, ang kang Pam mahigala 3.2%. Wa naman lagi nga bitaw nga kang Gwen, butanta kang Gwen 60%. Or 70% si Pam nakakuha 30%. Wa gyud Piti pagkalubungan Pam. 5 ka lang 3.2%. Dahil kakaingon nga kini ghost survey ni. Sa Abril
Mo'y nagsulbi-sulbi po ni Kwan, kining Martin mo yung ipasigarbo, mahigala kining sulbiha. Maklaro man nimo, tawa? Kanaha, pag Abril na, layo-layo pang eleksyon. Pag Mayo na yun, nagsulbi na pagbalik, Mayo, ganyan. Mayo 5 ang eleksyon, hapit na yun. May 5 na yun. Sus, ni gamay nagsamot ang kang Pam. Ay! May pa dito sa pagka-Abril, kasi Pam naka 3.2% pa. Sus, pag Mayo nga nagkaduol ng eleksyon, 2% naman lang yung kang Pam. Ang kang Guin, 98% doon. Ang kang Pam, 2%. Masa kabugal-bugal ng surbiha, Nestor? Unya, nituo ka ng surbiha? Mabutang sa muna ho na di ka na ghost survey? Wala ko ingon ni mo, Inday Marisa Abadjes. Ikaw, Inday Ken Galania. Naganay mo ngangkon nga survey-survey. Una-una, ang ghost survey ka na. Kanang mangangkon ba nga kanang si Romaldis mas taas? Ha? But-sabot ako ba nga nangangkon nga si Romaldis taas? Mauni kang Gwen. Bitaw ta to kana survey dili kayo aron kunuhay ba unta nga dili kayo ngilad paminawon ba nga nagkaduol gyud nga ibutata Gwen Garcia 60%, si Pam 40%. Pildi gyapon si Pam pero ka kumbati day no? Wa gyud oy. Asam ka mangita di ka bugal-bugal na nagkaduol ng eleksyon. Limang ka usa ka imposible. Kana si Pam may kala tinuod na pagsugod-sugod pa na kay mailhi. Ya, humana to interviews di HP kana mga humana man to interview na. Ni sulbong-sulbong na ang rating. Limang ka na humana to na interview hingamay na hinoong rating ni Pam. Ay! So ikaw nga magkabantay ka ni Stormingon yung ka nga kini ghost survey na ha? Nga naman, unsa may resibo mga higala umika nga nag-una na sa survey ngilngig na. Tinuoray haplang kahanta lang mong istorya. Kanang mga survey nga tinuod nga survey, kitong mga credible gyud nga mo survey. Kay bawo kay gyud ang resibo anang survey inigsuroy nimo dito sa field. Inday ken. Nigsuroy nimo sa field ay makahigbaw kay gyud ang mga tao bisag random pa nimo pangutana. I-random pa nimo pangutana sa mga tinuod una mosulti gyud ang mga tao. Ha? Ikaw mismo maka-feel ka na. Amo na ngayog tuon ng survey nga ipasigarbo mo na nga survey kay ghost survey na. Ay! Nato example ninyo ha. Kadto bitaw may kanang 2010 kani nga mga klase sa presidente day kusog man giday. Kanang 2010 nga presidential election ang nagmangga na balikon nako ang nangandam ana kadto gyud si Manny Villar og si Maruhas. Sila mo oy nangandam ana. Kay bawo ko na because si Maruhas og si Villar mo arena sa kong program. Dito pa tong istasyon Kulon kasamang Nestor. Pareha ni Garig Cebu, tagaan ako sa airtime nga patas. Dili ta mabayas ilang duha. Si Maruhas ginangandam for LP. Sus namatay man as Kuri day. Pagkamatay ni Kuri mga kagalaan ni slide down si Maruhas nag-vice president na siya ni Pinoy. Nag-running mate na lang sa Pinoy kay kusog naman gis Pinoy. Kadtong pagkakusugan ni Pinoy. Bisag unsahon pagpagawas og survey na nga Pildis Pinoy, ikaw mismo nga ikaw kadausan na to nga nakakwan. Inigsuri nimo sa field, makakita ka gyud bisag ato kag coffee shop day ken ato ka bisag asa mi noy akino mi sir. So kasabot ka na, wa pa eleksyon kasabot na ka dumadaog os Pinoy. Manay prangkan pa kay istorya. Pag 2016, masulti na tas tinuod ha. Kanang 2016 day. Kisa may kusog ana, kisa may nangandam ana. Si Binay, kusog kayos Binay, attack nilag maayo sa mga skandals Makati. So nagbangga to Binay, Maruhas, mamana sa Grispo ni kusog sa to. Pagdagan Duterte mga higala, Permiro maragwa pa to, huwag kayo mag-pick up. Kadugan pag pick up, pag surge good sa iyang rating, wa pa eleksyon. Mga 2 weeks before election, mautog ang Pinoy sad. 2 weeks before election, kasabot na mga tao, oy. Bisag unsa pa mga survey, paggawas kasabot na nga ghost survey na inyo. Kay ang tao mohimo magyang kaguling mo survey. Ikaw bisag kinsa na to, may standby mo coffee shop, mo standby mo nga tong mga kanana ang asa dapit nga lugar, makuha na nimo ang pulso daan inday ken. Uyon ka na ko na day. Kita rin pulso daan. Kanang kang Pinoy, kita na ko daog na Pinoy. Kanana ang sa kang Duterte, wa pa eleksyon 2 weeks before the election kasabot ka daog na. Bisan kaning kang BBM, 2 weeks before the election daog na kasabot kita. Bisag asa ko kumato ato kog coffee shop kumusta din he. Ayaw pagsulti unsa ka. Ngutana lang ka sa mga coffee shop kana mga mo serve dag coffee kana mga ordinary nga mga tao. Kasabot na ka daog dumadaog na sa Marcos atong 2022. Kasabot na ka ana.
So kung dunay mo pagawas og survey nga mo nimo na, ingka ghost survey na. Ha? Mao sa ning kinang kang guwin og kang pam. Bisa min kang asguin kusog. Og butang ta lang kusog ngano man 2% pa sa gyud kang pam dai. Very very impossible sa nang kuana. Ha? So mo na mahigalay ghost survey. Ang resibo og mapasigarbo kag survey nga ikaw mo ikusog sa survey. Ang resibo ana ang inigsuroy sa field. Kaya ang tao ni adto sa field mingon di man gyud mao eh. Ay! Muna nga di na pwede nimong pikion ang survey. Mahimo nang imong i-ghost survey nga ipasigarbo nimo sama ni Martin, sama may gala ni Guy nagpasigarbo, pero ang tinuod gyud ang mga tao, ang matag-usa nato nga katawhan, maka-evaluate ka man gyud. Maka-evaluate ka, sabot ka gyud. Mo na nga inigpangutanan nimo, mobita na karon no. Pangutanag mga ordinary nga mga tao. Sarah versus Martin. Kana lang be, duha. Sarah versus Martin, surveyha. Ikaw may mismo sa mga kaugalingon. Pangutana dito, kung way lain, Sarah versus Martin lang yun. Lupig yun, Sarah? Sure ka na? O mo pagawas og survey nga, lupig Sarah, Martin gyud kusog. Huna-huna di ka na ghost survey. Nga naman, ikaw mismo, makasulti ka man. Lahi man nang ipakita nga survey-survey. Ako mismo ngadto ko bisasa ko madto, lahi man gyud mo daog day. Lahi gyud mo daog. Mao kana akong ingon nga kana na ang dunay daghang mangangkon aning survey-survey. Daghang mangangkon pero una-una gyud maayo ang resibo gyud, ang actual gyud adto nimo sa field. Idigadto nigsuroy nimo sa actual nga suroy nga to sa mga tao, makita gyud nimo kinsay tinuod nga kusog. Ha? Og atikon ka gani nga di ana, mo'y nag-una ana. Nya pagsuroy nimo sa field, man maog yun, lahi mga ako nakita. So, na ka makaingon, ghost survey ka na. Muna si Martin Romualdez, nagpahimo ghost survey, nga kuno taas yung trust rating, anang Biyernes, September 12. Ang resulta pagka Miyerkules, tanggal manghigala si Martin. Matalinong talakayan, diretsahan. Attorney Rufil Banyok sa Straight to the Point. Straight to the Point. Arita sa atong dugang hisgutanan rong buntaga mga higala. Sa atong paguban-uban mahigala dinhi sa atong sibianan DYHP, particularly ni ining atong program Straight to the Point. Unya balikan nato ni mga investigasyon sa Senado. Ato atong hisgutan sa Martin ganina. Arita mahigala sa atong investigasyon sa Senado mga higala, unya gipang-contempt ni sila, ha? Ang ipang-contempt si District Engineer Alcantara, dapay GP Mendoza, diapa si Curly Diskaya, na contempt og tuaron mahigala nagpuyo ron. Mura og aligre tong ilang Pinoy-anan dito kay kinsa man Diskaya, Engineer Alcantara. Tuog naman nig mga mga memory foam ang katulganan bitaw nila, Nestor, nindot kay mga beda na dato gud. Karon to murag ni balik mahigalas kuan kay tuwa na double deck. So aron, wa naman ni maana higdag double deck. Murag boarding house high school. Wala, pagsabot-sabot na mo diha, kana si District Engineer Alcantara, ibutang lang sa ubos, ay ibutang sa taas, kaya dako-dako ba ito masig mahugmak ng double deck. Kinini ang si Kwan, tulo na sila mahigalang ipang-contempt. Kini mahigalang, kina-contempt naman tudaan si Engineer Bryce Hernandez. So gisunod mahigalang pag-contempt mga kagalaan katong district engineer, wa naman magkadimaon ni ila mga higalang. Wa na magkadimao mahigalan ni ila mga testimonya na ilhan mahigala sa Senadong namakak. Labi pa mga kagalaan kini Sping Lacson, PNP Chief good ni mahigala. Makaklarom gini ayaw kayo gamitin ang yung binakak ha. Apa may inimbestigaran ni Ping Lacson mahigala medyo sagol pinulis. Ingon bitaw si Kwanday Alcantara day ba nga dahil your honor yung sa salin ko your honor ginan sang Lacson nga
wag mo na lang nga gamitin yung salin. Lalo kang madidiin dyan. Wa ga ba? Mo mga tarungan pamigal sa Alcantara, mga sukinting paminaw nga, ako ni Ronald, kay kanang akong salin, mo guni ana. Ganyan sa laksyon, ayaw na nanta na salin, kay, og mo, kuan ka salin, samot ka kinisgas ya da salin ron. Wala, nagtudtod na mahigala si Alcantara og si kuan, kini mga bakakon mahigala, kini gud mga higalang kawatan. Medyo magkatuog yun mga kagilaan nga kining kawatan, igsuon kinis bakakon. Eh kana landaan mahigalang district engineer ka, nangawat mo kwarta sa Ghost Project. Bahin-bahin yung kwarta, kawat mo na. Pila ka milyon kwarta, gibahin-bahin ninyo, kawat na. Unya, gipirmahan ninyo dito nga ang project implemented, completed. Habay completed nga may napuha. So pagpirma ni mo daan, pag certify ni mo implemented, completed, bakakon kang dako. So ang bakakon, o kinini ang kawatan, managsuon di ganini magkaluha, magsuon gani sigurado yung kanisor. Og managsuon manggaling ni medyo maguwang siguro gining kawatan. Nya manghod-manghod niya ning bakakon. Ato ni mahigalan tagaag pagtagad ron to gipangkontem. Kay saon taman, no? Si Bryce Hernandez kauban mahigala ni ining Alcantara, sila maning kuyuga mahigalang mga district engineers nga sila po ang nasakpan dito sa kasino nga napildi at 300 million. Lahi pa ito napildi og 950 million. Hapit mo 1 billion. Onya, si nag-iyahay nagtudtod doon, iyahay luwas kaugalingon. Batuon niya mahigala sa Alcantara. Gisugo ra kuno sa siyang boss nga si Alcantara. Si Alcantara sad mo baos pud mahigala nga tong Hernandez. Agi pang contempt. Silang duha, contempt na madaan si Hernandez. Gisunod mahigala sa Alcantara. Gisunod po mahigala kato si Mendoza. O nya, si Diskaya na apil po ka contempt. Ang wa ma-contempt indakin, kadtong babae nga si Sally Santos day, sa same construction. Una-unang Sally, oy, ako gigamit la ko ninyo. Kontraktor ko, pero utugan na lang ko sa tanan, aron nga kininiang kuan. Utugan na lang ko sa tanan, aning kalakiha. Kaliso ako'y mapriso, kamo mga dagko, di mo mapriso. Hintugan na lang Sally nga, dunay mga higayon nga iya dayong lisensya, giabangan ra. Nga nagdawat lang siya mahigala og portion, gamay na nga portion. Dunay porsyento lang. Kwarta gihapon, dako gihapon kwartaha day, pero mas dako tong gikawat yun nga ila. Ipakwintada go, dunay 600 million nga project. Ang ihatag nilang Sally, mga higala, niabot lang 18 million day. So 18 million na gihatag ni Sally, lipay lagi po Sally, kaya ang po sa gihimo po, ang iya namang lisensya may gamit dito, pero sus kada ko ang kwarta. Ang 600 million, giibanan og 18 million, para kang Sally, mo gibahin-bahin sa mga buaya. Unahunang Sally, oy ang mag-ako'y mapriso ni kalakihan niya, kamudi, gamay ra ning akong kwarta, itugan ko na lang ni. Muna niya, situgan na lang. Tugan sa mahigala. Wa maapil o kakuntim si Sally. Pero susday, gidas clinic. Oy. Mura sa mahigala, nalain niyang paminaw nga iyan ang ipangtugan ang iyang mga anomalya, mga sukitig paminaw. Naglain niyang kabuhi. Oy. Pero may na lang to na das clinic, kung sa kining uban yun to na silang boarding house sa sinit. Straight to the point. Busa, kanana ang kawatan, murag igsuon man isla sa kinini ang kawatan, igsuon sa bakakon, pero manghod ning bakakon. Una gining kawatan day. Kining tulisan, maguwang pa gining tulisan, Tulisan, tulis man naghimo sa kwartas gobyerno. Tulisan, kawatan, igsuon nila mahigalang bakakon, manghod po nilang tapulan. Nga naman, wa na ko nila susiha dito,
Nagos ba nagwa na mag-ghost project? Wa na susi-susi pirma na lang dayon, hayahaya. Liman kagapaso na lang sa ghost project lahi man ang arrangement sa Goday. Liman ka mga sino ang mga district engineers? Tos kasino? Nag-alias og ngan, di baka kundaan. Nagkasuod sa kasino. Oh. Unya, pag adto siging kasino hatdan lang kag dokumento dito day. Engineer, di pirmahanan engineer, ha? Sa man ang katong project dito ibutangin na completed na. Wa na susi-susi. Wa na, di na. Mo nang di may bawaan, substandard bag dili. Pero given naman sa naday nga mas substandard gyud gikuha na gud ninyo ang inyong bahin. Lamang kapag approve ana, pre-qualification bidding palang daan. Submit palang daan mahigala sa mga mobids. Unya ipahigayon ang bidding. Pag notice of award ana, wa na gikuha ng kwarta. Advance na mo nang advantage ini mga diskaya kini mga dagkong contractors. Kay ang mga nagpa-bidding gikuha ng porsyento gi-advance na. Maka-afford man. Katong gagmay kontraktor minguman nga akong ihatag imong bahin unya sir og ma'am inigma daw na nami sa kuan project nga makasugod ta akong ihatag ang permiro down para inyo na. Langan man. Pero katong mga dagkong kontraktor ni store inig-ingon notice of award. Awa na oy. Matik dayon mahigalang komisyon. Muna musamot kag kadako, daghan kag kwarta, musamot ka daghan imong kontrak. Kay mo ngadto man ta mga politicians, si kuan lay bahala na di natali sud lisuron. Pila may kantidad sa project, 10 million, nakay 30%. Sus di amo na. Nanong 100 million, 30%, nakay 30 million. I-deliver na dayon, wala daghang kuan pa. Pag notice of award na hatag na dayon. Tiba-tiba na day kamon lay bahala na di na may maglabot usa nang kuan na. Muingon pagiday ka ng mga contractor sige lang, ma'am, sir, kami na ibahala sa mga dokumento tanan. na may mga form, in fact, nakita sa investigation, Indekin, nakita nga cut-and-paste na ganing uban. Gikat-and-paste na pagkahanggawa. Wala, paingon na nistor. Adto nas diskaya, may ko na yung mga project. Adto diskaya kay, di na ta maglisod. Inig-notice of award na dayon, advance na. Sila na ibahala tanan. No, di na kayo nga pangayuan pag ang dokumento ani ang kuha na. Pag ingon, okay, approve, ikaw daog. Okay, hatod na dayon. Wa na, sila na ibahala sa tanan, documentation tanan. Dili na ka mahasol. Muna mga politiko dahil mo nga, makahungong yung adtong diskaya ay, di na ka mahasol. Dako ang bayan diskaya dito, walo kandanan ni na elevator, Kaya, pag abot dito, na may mga staff, na may tighimo na sus, gikat and paste ra, Nakita sa investigation, gikat and paste ra. Kana di mga projects, may lang, gik-chap-chap ang project. Ibutan ta 1 billion ang project. O 1 billion ang bidding to man sa national day, di sa regional office, o atos national central office. Dako man nga, project, maapil naman sekretary. Maapil naman undersecretary. So ilan chap-chapon nga, ibutang lang 150 million lang. Phase 1, phase 2, phase 3 lang na ito na. Bahin-bahinon. Parang adtura sa district ang kwarta. Adtura sa district ang bidding. Unya, ganahan ang politicians, katong sponsor sa line items, si kuan lang kontraktor, ibukuan na kay, kandako na bitaw nga kontraktor, naanong ko sa kwarta god? Wa na kay problema to. Iningingon ni mo ni store, mura magkasangay magkanistor, kontraktor. Sayo na lang kayo. Ang imo rin na natay project, matatingala bita mo, tingala mo ha, kadaghang kontraktor sa Cebu, moabot yun ang mga taga Manila, mo'y mudaog sa Cebu day. Daghan yun na mahitabo. Nganoy na naman, kay sila mo oy dunay capacity nga mo advance na daan. O ikaw ron politician, nakagipahimong building, nakagipahimo diyang na pa magaling laing issue day sa Mandawi, street lighting sa da. Mandawi ba ito pa doon nga kana na ang DPWH gapon. Pagkamahalan na lang kayo sa ilang lampos. Ginuog ko ito nga lampos. Pagkamahala. Ito lang tagsaon. Aral sa flood control. Ha?
So karon balikan sa naton flood control. So na contempt sila. Kay na makakman. Unya tuwa na sila ron sa Senate nila sa ilang boarding house sa Senate, ha? Kaya ito tanawon tong mga pictures sa dong may na ba to dong? Ilang higdaanan dito sa Senate. Tama to, gitagaan ba sila kan? Aircon mahinoon. O kani ni ana. O mo na ni ilang kan. Wa po ni tapad siguro si Hernandez o si Alcantara kay mas musumbagay. Corey Diskaya o. Gidana siyang boarding house sa Senado. Ya, dia pas Alcantara, tawa. Asa man to ilang dili in on folding bed, kato hinuon ning double deck. Ha, be tanawa. Asa ha? Oh, mo na ni. Dito ni sa silong des, underground din nila. Oh, ha? O na, ilang boarding house, i-freeze ko no dong. O mo na ni. So mamili lang kani si Alcantara, ka double deck ba na diha. Magsabot lang sila nga di lang si Alcantara ibutang sa taas kay basi mohugma. Tama na, kini si Alcantara god pila ka ang asset nila kada bilyon nay. Di mo na. Unya kada ko mapildis kasinog mga 300 million. Ang hidaanan ani ilang balay ngilngig kayo ni store. O dapat diskaya hamatos diskaya dong yung soda sa boarding house, ha. Kaya diskaya. Gieskortan sa Senate Sergeant at Arms. O, tana, padong na siya dito. Pero mahuna-huna as diskaya dahil total anad bantaan eh, kigikan to sa kakabos, ha? O niya, gikan sa kakabos na dato. Ang problema, pertindatuan na gid nila ni store. 5 kato ilang bahay ni diskaya, pagkangilngig atong balaya. Ang iyang kwartong diskaya, makikilan, sos ka ng king bed, bitaw nga, mohigdaanan unya, foam bitaw nga kanana ang memory foam nga, nindot kay rumoy, kaayo yun, ha? Perti kalumoy, pero karon to dito nahigda sa double deck, ha? Kisa may kauban ni Diskaya sa kwarto, di ba kay wa man ang iyang asawa maapil ini, ha? Murag wa ko unsa na kay nahitabo ni ilang panagtiayon ron mga kaigalaan, wa naman magkadimao ni ilang rason. Nagkalahi ilang rason, wa na siguro siya magduog siguro, wa na magistorya tingali ning duha. Murag na kuha na siguro, naunsa na itong kinabuhi ang atong flood control. Mao'y nagkakontep niya kay nalahi ang iyang katarungan, lahi po niyang asawa. Ato analasaro na nga kontep yun. So kung mga senador, lahi man ang iyong katarungan, iyong mga asawa, lahi may katarungan lagi. Namo na ni si Bryce na, tao. So mo lang kon, pero kutson mahinoon day. Kutson mahinoon, i-zoom ko na yun dong. Kaya katutuang na double deck. Kana, okay. Pwede ma-zoom na. O, kana. Doon ay online. Usara magkabuk online, request po tele, pwede mo maka-request o makakuano ka ng online siguro nga kuan pod. Doon ay mahaghag ba? Naay habol usa. Doon ay online, doon ay habol. Onya ay lihok diha Alcantalag na gani kas taas. Wa rabay ali ng kinini ang double deck. Kinini ang ay lang yung lihok-lihok din hagkon kay basi mataga ka daw dako ra ba ka. Kini ra ba nga kutson mahigala? Dili ra ba ni memory foam ang inyong naandan nga mo inyong higdaanan? Pero bita-bitaha na lang ni kontra sa magbanig mog buli. Mo ni ang nahitabo kana kon pala na ha. Patikim pala na ini kapriso ninyo nga tugos prisuhan si Kwati Batirol gid mo. Kani na pala na diha tutua pa karon wa pa makalingkawas tuwa pa dito sod. Igwardiyahan sa Senate Sergeant at Arms tungod mga higala kay wa pa man ang sunod hearing. Tan-aw na ko dai kini si Bryce Hernandez ni-request siya nga balik na ko Senate kay bita-bita man ning sa Senate kay ngadto siya sa Pasay City Jail nauna niya matelisuras Pasay City Jail ay pati naghana mga piniriso ang uban magtindog magkuan kini ni ang magpuli-puli manistor kami tog 4 ka oras kamo po'y tindog inighumana mo tindog kamo na po'y tindog kami tog. Resulta na as kakabos mahigala sa atong nasod hasta itong mga prisuhan. Kana mga piniriso, kabantay mo, di man makakatog day. Pitindaghan naman nila. Mag-duty-duty sila ni store.
Sige, tuog sa mo 4 ka oras, kami mo tindog. Nighuman ana, kami na pud mo mo higda, kamo pud mo barog. Puli-puli lang, alimuot pa yun. Nahuna siguro, Bryce Hernandez, maon na yan. Balik lang ko sinit. Ay! Ay, tanawa na aircon man ilang higdaanan dito gihapon. Bisan man tuod, mga higalag na ani sa double deck. Pero aircon gihapon, no? O nya, pero doon na nagikalainan. Laba ka ng maanad na laba ka ng parehan ng mga dato na mahigala kaayo, pertin datuan na tungod ining kwarta mahigala nga kwarta sa hangin, naanad na ni mahigala katog nga senyorito gyud. Senyorito gyud. Asa man ka mahita ka nang mapildi ka og 300 million day. Kanas diskaya gud Pila ka billions ila nakuha? 31 billion. Could just imagine that. 31 billion sa 2022 to 2025. Unya karon tug ka ng kon pala na patikim pala na kay ni kapriso ini adto ginitog sa prisuhan nga kwan. Why kon special treatment? Kana karon dunay aircon diha. Unya dunay kining dunay double deck. Dili po na sila itapad kay basi mag-istorya na sila itapad. Labi na si Juan Hernandez, Engineer Hernandez o si Engineer Alcantara di na itapad kay basi magsumbagay na niya dito ni store. Lailain yung kwarto kay basi niya hinuon po og magsabot. Kay wa na ra ba nag-iyahay ng tinagakay sila. Pag nanay mga priso ani mutug-an naman Manug-an na ni. Ngano man nga mao naman ni nadangatan ni Curly Discaya. Nganong maumay nadangatan niya tungod mga higala sa iyang pamakak. Kinis Curly. Ato balikan tong investigation ko dong sa pagpangutana namakak man lahi man iyang katarungan. Ang iyang asawa mahigala wa mo tunga si Curly ray ni tunga atol sa Senate Blue Ribbon Committee hearing. Ang iyang katarungan kuno iyang asawa na ako no'y problema sa heart. Problema sa heart akong asawa man ang wa makatunga. Wala kay bao di siya nga iyang asawa nagpadamag letter excuse letter. Lain may katarungan dito sa excuse letter. Duda ko na baka sa mag-istorya ni Sarah day. Wa na sa usa mag-istorya. Unsa man tagsas lag room kay sa ilang balay kay do dako gug kayo. Nagtagsas lag room siguro wa na sa mag-istorya hay. Niya na sa problema mahigala nagka dako na kay problemahan Natanawa Sige ato paminawon dong. Ngano nga na contempt na siya ato nalisarog mayo because kining Senate magod dunay power mo contempt na labi pag klaro nagi kay makak man ka. Unsa man ato pag klaro in investigation di man mutug-an tinuod be contempt be. Contempt gyud ato paminawon ha. So why Mrs. Discaya is not here? Who will answer? Mr. Discaya, I suppose. Your Honor, yung misis ko po ay nagpadala po dito ng ng excuse letter po. Na hindi po siya makakarating dahil po sa mga valid reason po. Mr. Chair, if I may, what is the valid reason? May po siya yung may heart condition din po siya at saka po nagpadala po siya ng letter po dito. Hindi ko lang po nabasa kung ano yung iba pang content. Okay, cut. Freeze. Diha nang laay. Ang tinuod nagpadag letter tinuod na. Sus ang unod sa letter day. Ang unod sa letter may galawa mamagkadimao sa gisulti. Inyo man siya nga napadala ng letter may heart condition, no, iyang asawa. Kanang pag iyo nagpadag letter tinuod, confirm. Pero ang rason dito nabutang ni lain man. Anyang giingon may gala nga dahil may heart condition. Dati padayon ko dong, bebe sige dong. Mr. President, Mr. Chairman, meron bang medical certificate to prove and establish na talagang valid yung kanyang ailment? Dahil baka mamaya gawa-gawa lang itong valid umano Okay, na reason. for the record, and for the information of everybody, sumulat po si Mrs. Discaya, the Honorable Chairperson, so forth and so on, subject inability to attend the Committee on Accountability of Public Officers and so forth and so on. Tapos, relative to the letter invitation dated September 15,
issued by your good office, which I received via electronic mail today, September 17 at 5:41 p.m., I deeply regret to inform you that I will be unable to attend the Committee on Accountability of Public Officers and Investigations, fourth public hearing scheduled for September 18 at 9 a.m. Or 9 in the morning. Regrettably, I have an important meeting with my employees on the day of the hearing to explain the Okay, problem. freeze. Kini. Aligre kini mahigala. Lahi ang reason ni Curly, Sir Curly, nga di magka-attend ng ang asawa si Kuan, si Sarah, kay nagpadamag liter. Correct, nagpadag liter. Pero ang unod sa liter sa nga, naman go'y heart condition. Sus, ang liter na mahigalan diskaya. Ato bisayon, ha? Kay kini ng lakson basa in English man eh. Ato pong bisayon para magkasabot ng tanan gyud. Ligri kini manghigala. Diha nang la iron kay lahi man, no? Human lamang pipila ka mga mahinungdanong pahinumdum. Alas 8:44 na. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. That portion was brought to you by Downy, up to 24-hour perfume humot. Ayaw si Piata pagpaminaw sa balitang yutahon sa Sieti, ang inyong mga kabukiran, inyong kaugmaon, ang among focus, kaugalingong yuta para sa bukas na masagana. Dinhilang sa balitang yutahon sa Sieti, matag Sabado alas 5 sa hapon hangtod sa alas 5:30 sa hapon, makita usab sa DYHPR Limen Cebu Facebook page. Para sa uban pang updates, i-like, follow ug share ang official DAR Facebook, Instagram ug YouTube accounts nga at Dargo PH Official sa Facebook DAR 7 Central Visayas o sa official DAR website www.dar.gov.ph.com. Hatod ka ninyo sa Department of Agrarian Reform. Throughout the years of being a broadcast journalist, I stay true to my principles and stand for the truth. Ako si Cheryl Quasim, news anchor and TV host. Mahalaga ang tunay, just like MX3 capsule. Tested and proven na may alpha, beta at gamma mangosteen. May seal of quality excellence pa, with proper diet and exercise. MX3 capsule, dito ako bilib. Mahalagang paalala, ang MX3 capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. MX3, tested and proven with alpha, beta, at gamma mangosteen. Bye! Let's fly again and again with Cebu Pacific's direct low-fare flights. Fly the bye, let's travel again and again and again. Just fly with me, my friend, to many fun destinations. From Iloilo, Cebu, and Davao, it's easy now. Fly the bye, let's travel again and again and again. Just fly with me, my friend. Fly the bye with a squad, the fam, or a squad. Book now at CebuPacificAir.com. Let's fly, everyone. Si Donnie Pangilinan ni, every day is a new adventure. Maubitaw mag-armor up ko gamit ang biogenic alcohol. So I can get in the game. Savor the moment. Food's here, guys! And feel the vibe. Best concert ever! All while staying protected. Pag-armor up for adventure, uban ang biogenic. Isopropyl alcohol is the generic name of biogenic. If symptoms persist, consult your doctor. Si Donnie Pangilinan ni, hinumdumi mag-armor up for adventure, uban ang biogenic. Isopropyl alcohol is the generic name of biogenic. If symptoms persist, consult your doctor. Armor up for adventure with Biogenic. Sa tulong ng tibay mula sa Bear Brand with 3 balanced meals and exercise. Pudo ng tibay nutrisyon ng bawat baso ko. May tibay katawan at tibay resistensya to. Ako'y laki sa gatas, laking Bear Brand ako. Tibay ngayon para sa matibay na bukas. Kondura, para sa Pinoy, gawa para sa kailangan natin. Kondura, para sa Pinoy, kahit saan, kahit kailan maaasahan. Noon hanggang ngayon, ang ating kasama. Kondura, strong for the Filipino. Kinaunahang cool nga ride sa imong papa. Sports car ni Tito. Food truck ni Tita. Imong sakyanan tong college. Tong gikasal ka. Sakyanan sa pamilya.
Security detail sa presidente. Ang company carpool. Imong first TV. Kanunay ra nahimong parte ang Nissan sa atong kinabuhi. Lig-on ug gisaligan sa pipila ka henerasyon. Imong gipangandoy nga SUV. Ang 4x4 sa imong best friend. Nissan, gimaneho ug pila ka dekada. Magmaneho ug pipila pa. Nissan, gimaneho og pila ka dekada, magmaneho og pipila pa. Verticon, it's the best for Vertigo. Ako si June, 47 years old, usa ka Grab driver. Na-experience yun ako sa unang nga magsigi lipong-lipong. Labi na kong palit nga mutindog. Huwag di kabalakan, basin o mutokar sa samtang drive ko. Maayo kani kay na-recommend siya sa ako ang anak. Na effective yung kuno ang Vertigon. Sa mga nilabay nga buwan, muragwa na ko ka-experience ka na lipong. Salamat kayong sa Vertigon. Naku kayong tabang yun. Verticon, it's the best for Vertigo. Pili ang natural nga solusyon. Pangitaan ang Vertigon sa pinakaduulong nga butika. Mahalagang paalala, ang Vertigon ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Ang Cebu Metropolitan Catholic Mass Media Awards. Best Radio Commentator, Best Newspaper Columnist, and Best Public Affairs Anchor. Attorney Rufil Fernandez Banyok sa Straight to the Point. Atong takna mahigala alas 8:49 na sa atong pagbanuban karon ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Atong alegre kini mahigala atong tiwason ha. Atong tiwason ning isgotlon pas di pa mga pisa tak mga kaigsunan oy. Mga pisa ta ni ana ang atong EXL Coffee Mix 17-in-1 gisigihan akong agda dining Mikey. Asa man sa buhi kay Mikey? Sige, so nga pisa tagadali kay kini ang perfect coffee for you. Usa sa active nga sagol niini ang rose hip nga dunay pain relieving properties ug anti-aging properties. Mutabang sab anon alibyuhan ang sakit hatod sa arthritis. May pagtunsab nga napakita nga makatabang kini sa fat loss. Ingon man, i-improve sab niini ang imong heart health. Gawa sa rose hip, doon na sab kini native purple corn, arabica, ginseng, ginger, turmeric, ganadurma, mangustin, malunggay, kanila o bayabas. Dili basta-basta nga kape, dili ba? Kana ang EXL Coffee Mix 17-in-1. Vegan o gluten-free maong recommended sa mga healthy coffee lovers. EXL Coffee Mix 17-in-1 mapalit sa mga butika o mga grocery stores dool sa inyong mga lugar. Straight to the point. Now, atong tagagpagtagad kay diha na ang laay ron. Kining tulo ka mga district engineers. Kining duha, si Alcantara, si Hernandez, kini si Mendoza, nangakunting pa na Curly. Kung natakdan sila ni Martin Romualdez og katarungan, mahimo ni mga tarungan mahigala nga susama kang Martin. Nga bisag na si Kwati na, pinapnindot niya pong pamaagi. Gitangtang si Martin, isultihan na gina iyay, samtang wapang rally, hawa na lang kadiha. Tanggal ganun iya. Pero pag sulti pang Martin dito sa iyang kuanin sa nga, aron magsakripisyo ko, ako mo resign alang sa sakripisyo. Nabutang pa hinoon mahigala kunuhay nga na-resign sa hero pa kunuhay siya mga higala. So kini pong nangakontempron, pwede pong may kontempan mo to na preso mo sinit. Pwede pong mingon sila nga waoy, nag-retreat lang ni. Nagpaubos namin sa retreat, spiritual retreat lang eh. Ato lang niya katawa mga sukintig paminaw. Niya diha nang laay kaysa dihang gipangutana mahigala si Curly Discaya. Pagpangutan ng Curly Discaya, asa may mong asawa nga nung ikaw ra may nitunga. Isa na ay letter? Tinuod, na ay letter, correct. Sus, ang yun sa nga, unya tungod na sa kanang na ay heart ailment, kuno? Mo'y gangsulti. So sa ato pa, ang unod sa letter diha na ang laay. Wa man magkadimao. Ato basaho na kay kini gibasa man laksyon in English man ni. In English po ni Abi flash ko in English kay itong binisayon. Kani dong, pwede ba ning atong ma-zoom in dong? Kana. Ay lang sa ipakita ni akong now kana sa letter. Okay. Yan gibasa ni laksyon ni nga address mahigala ngadto ni Ping Lakson. Ingon siya kaning subject, inability to attend the Committee on Accountability of Public Officers and Investigation or Blue Ribbon Committee hearing on September 18, 2025. So di ko na sa maka-appeal sa hearing niya na ako nung September 18. Ang rason niya yung sa Dear Honorable Senator Panfilo
Lacson. Matod niya, relative to the letter invitation dated September 15, 2025, issued by your good office, sa Bisaya, pasubay sa suwat, imbitasyon, nga akong nadawat gikan sa imong tinahod nga buhatan. Pinitsahan nga September 15, 2025. Matod pa niya, which I received via electronic mail today. Matod pa niya, mahigala nga akong nadawat, pinaagi sa email karong adlaw, electronic mail karong adlaw, September 17, 2025, at 5:41 p.m. I deeply regret to inform you that I will be unable to attend the Committee on Accountability of Public Officers and Investigation, or Blue Ribbon, fourth public hearing scheduled for September 18, 2025 at 9 in the morning. Dili ko no siya mga higala maka-join, dili siya maka-attend, dili siya makatambong na ining mong hearing. Yang second paragraph, giingon dila second paragraph. Regrettably, sa Binasaya pa mga higala ining regrettably inday ken kuan man kanang og ato bigyan Bisaya mga murabag gikasubo nako. Og ato yung litra por litra ba ang kon ba? Pag kanang hubad. Regrettably, I have an important meeting with my employees on the day of the hearing to explain the problem that the company is facing now and the effects this has on them. Sa to pa iyang giingnan ang kanang Senado nga dili ko makatambong kay sa patawag karon kay doon ako'y meeting sa akong mga empleyado. Di na nagkatarungan na day. Hungaw gid kay nagkatarungan na day. Number 1 na, hungaw gid ang katarungan na. Lima kag Senado may mapatawag nimo kay dili ko maka-appeal sa inyong sa Senate investigation kay mag-meeting ko sa kong mga empleyado. Katong kang Corley bita-bita to day kay naay heart ailment, medyo mabalid may ganang heart ailment. Maluoy man sa ka nga bitaw no naman day problema sa kasing-kasing. Ang problema nang dako patong kang Corley kay why doktor ang panahon nga mo mo certify ron kay mangayo man mangka ingon ko sa senador, we would like to inquire if there is a medical certificate. Kaya kisa may doktor ang panahon mo isyo o ang doktor tawgan ka karon mahigala kontraktor mingon kontraktor nga dok kining gimatawag ko sa Senate dok ba o mingon kontraktor dok kining pwede ko mangayog medical certificate kanang doktor dali kanang istoryahon o kanang na ang medical certificate ra maka atong check upon kung tinuod ba napoy ba mga doktor day nga sige okay ra para asa man ning imong kwan para excuse letter sa asa man nga sa eskwelahan kanang mga bata ba di ka maka kwan maingon ang maestra dito sa eskwelahan labi ka stricto abi na kay supporting document ani nga nasakit ka na hilantan ka kay mao ba ni uban mga bata labi pag ting exam mahilantan. Problema ba nang dako na mahigalag bida ako naka suway magigog maestro diri sa CTO o sa CNO. Doon na gani maingon nga dili maka-take sa exam dakong problema gyud na kay maghimo magkaglaing set sa exam. Medyo murag alanganin gyud. Kasuway ko isip maestro, kasuway so ko may gala isip estudyante kay no kada tugod sa College of Law. Doon ay mga panahon may gala nga naka-special exams ako. Kay mo conflict sa akong program at the time. Kana ako mga professors diya sa University of San Carlos, kibawag yun sila. So ilang buhaton at the time, kana na ang patikon kong exam nga, paunahon kong take og exam, unya, igo-igo nga, hapit na kumahuman, musod na sa room tong mga classmates. Kana wala na may panahon nga magkaistorya ba? Kay basig mo leak unya hinoon. Kay akong programa ko kanito, investigador. Dito ko speaker sa stasyon. Mo conflict man day. Labi na magkasnabot to ko mga classmates sabi na maingon nga ibalhin na to ang schedule sa exam kanang mabalhin schedule sa exam problema gyud kong dako. Kay naman ko'y programa working student mata. Kulas ni do. Oy, kulas mahino-hintoy. Mo na nga makasabot sa gikas maestro. Ako problema man gyud dako. Labi pag ngano di man ka maka-take sa exam na nagpasumangi la abi. Dili ko mo dawat na napasumangi lang nga kwan. Kaya maghimog ko another set of exam just for you. Imagine ka pila ka buok na kong estudyante, 80 ka buok. Nya ikaw, mo absent ka, kaya mo nang katarungan na di ko mo dawat na. Manang yung maestro day.
Lagot sa ng mga professors kay himo may kamong exam para nimo. Pero kung valid imong rason, nasakit ka na nasakit gyud valid gyud na. Ya, ang uban na mga mga na kay medical certificate basi nagpasakit-sakit ka. Matingala man kun nimo kada exam masakit man ka. Kada mga doktor karong panahon na day, umingon ka nga mangayo kog labi pa kontraktor, bilyonaryo ko na. Ya, dok. Kining mangayo kog medical certificate para kwan, para asa man ni kwan, excuse para sa excuse nako nga nako ipadang excuse letter. Sige, way problema. Para asa man ni sa eskwelahan. Ka na may sa eskwelahan, way problema doktor day. Sige, pirmahan na to. O mingo na meetings kapilya na di ko katambong. Sige, ito pirmahan. Pero mingon gani, dok kanang gipatawag ko sa Senate ba? Onya dili ko makatambong, imuwi lang ko diha. Mingon doktor na di ko anak kontraktor. Oy kay na kalisod kita ipatawag sa Senado. Tinuulay lang ng panahon na ang mga doktor karon, asa mga abogado, notaryo karon panahon na anya imong notaryuhan. Affidavit niya i-present sa Senate, my God. Ayaw gyud pataka dek notaryo. Kay mo sipyat lang gibisa gamay nga sipyat din as pag notaryo, ipatawag ang abogado. Mo na mangutana gyud karon sa man nga document. Sir magpanotaryo. Unsa man na? Labi mo ingon na affidavit of loss lang. Sige, tataki na diha. Why problema? Pero mo ingon na gani nga hay man ang mga kuan mo kuan mi gyud abogado, biasa man ang parties ani. Labi pa mi kanang turni na koy ipa notaryo unsa man na deed of sale. Nya hay man parties. Wala gyud dire turni. Ayaw klarohon tani ha kadili na ka mga simple documents madadara ni ato lang kuan-kuanon ha. Moto nga gyud pero og kini mga dinagko ng documents na dili pwede ni. Labi pag mingon na affidavit attorney niya i-present na gini sa Senate. Abi klarohon tani be. Mao po ni mga doktoron. O ikaw doktoron day. Imo ibaylo imong lisensya ron. Mingon si Diskaya, dok kining pahimo ikog kwan be para excuse letter. Depende asa man nga excuse letter. Mingon excuse letter para sa Senado. Mingon doktor na dili ko ana oy. Dr. Obra, sa Dr. Obra na? Mo pag-abot Dr. Obra? Dr. Obra na kay mag-recording niya sa ilang kuan, sa ilang kini ang akong suliran nga program. Okay. So, kini ni ang si Diskaya valid na nga reason unta tuuhan ka na sa Senado umingon na ay heart ailment. Ang problema mahigala wa may doktor mo hatag og certificate gyud. Ang gipasmangil lang Diskaya which is kini nga pasmangil day inigsunod hearing patawag Diskaya ini delikado masunod ka contempt ning babae. Kay niyang rason di sa katambong dito kay naa say meeting unsa man na of equal importance. Unsa man ang meeting nga gipatawag ka na mo sa Senado di ka motunga. Ngano man unsa man nga conflict. Ang numero 1 gyud ang Senado mo sabot. Bisag ka nga kag korte kanang korte mo patawag nimo ay gyud pagpabambuang og himo-himo lang kadihag medical certificate nya way clerics. Siguro aging tinuod na kay patawag gyud kana. Mao po ng Senado. So pag ingon mahigala nga iyang rason ngita na sa rason duda ko way doktor mo hatag ani day. Kay hungaw man nga rason. Imagine ka na Nestor, ang pinaka rason gyud nga di ka katambong kuan gyud bedridden ka na. Mo gyud mo ibutang dito nga heart ailment ana nga tuwa gyud, giatake gyud ka. Ana ha? Pare ba ni Saldi ko nga giatake to sa Amerika? Mati abti ka Saldi ko mahigala pag ingon na wa na flood control bulabog na. Saldi ko ipatawag mga higala daghanay ningon nga ipatawag. Sus ni kalit ka sakit oy. So tanaw na ko, Chris Diskaya, wa na makasnabot ang asawag bana. Wa na makasnabot, duda ko, wa na bakal sa magduog ka ha, or baka wa na ni mag-istorya, nagmugot na nito sa balay, Nestor, na naunsa na ni Ron ha, mga preso tayo ng kalakiha. Padung naman gini, kini kung tinud ni doon naging mga preso ani. Pero di po pwede nga mga preso mahigala, ang kanarap po mga gagmay. Kini kontraktor, dagko ganoon eh, pero kinahanglan gini doon mga preso nga mas tako pa kato mga mastermind. So ang girason na lang ni Diskaya dire, ingon siya mahigala,
Regrettably, I have an important meeting. Ipakita dong itong letter. Katawanan gani yung letter. Asa man to names. Ibalik ko no names. Kada-kada na, oh. Ingon sa, regrettably, I have an important meeting with my employees on the day of the hearing to explain the problem that the company is facing now and the effects this has on them. Di na gini masibog ang yung meeting, conflict na kayo. Unya, unsa ba pagka-meeting nga? Meeting siya ang kaugalingong empleyado. My goodness. Di ni mo na pwedeng postpone sa nila atong meeting ha, kay gipatawag ko sa Senado. Di gyud. Ang Senado, mao'y gusto niya mahigalan, di ko katambong ninyo diha kay mag-meeting mi, naami, kuan meeting sa mga empleyado. Adios, patuuhon man imon ang kalakiha. Ha? Maingon to mga kuan lisod man. Ingon sa pa, ya tutiwas og kuan ha. Bot pasabot niya akong gikasubo nga aduna ko'y importante nga managtigom sa akong mga empleyado niya nang panahon nga maghearing niya nang panahon sa hearing kay akong eksplikaran ang akong mga empleyado sa nahitabo sa atubang karon sa kumpanya o sa epekto niini nga ninyo. Tingali yang i-explain day nga sa unta man ni nasakpan naman gyud ta sa atong kabuan. Importante bagay ka kanay kabasig na sa gi-offeran dito kinsa may pwede nga mo angko na lang nga in behalf namo aning kalakihan. Ato lang ni mahigalang ikataw-katawa mga sugid nagpaminaw. Nya ingon sa mahigala sa sumpay ingon sa this meeting was already scheduled before I received the Honorable Committee's invitation this late afternoon. And some of my employees will be coming from various places. Thus, I can no longer cancel the meeting set for tomorrow. Mato pa niya day, kining maong meeting na schedule mo kuning daan. So, dili na niya ma-postpone yun yung meeting niya. Na-schedule na ko niya daan ko no before siya nakadawat sa invitation sa Senado. Bidang Senador magkabasa namin niya, ayaw may katika na yung mong katarungan. Nga naingon sa mahigala, matod pa din As such, I am sincerely sorry that I will be unable to attend the committee hearing. Matod pa niya. Tungod niini nang nangayo ako og pasaylo. Sincero gyud nga nangayo pasaylo nga dili ako makatambong niining maong hearing. Nya ingon sa, I fully understand the importance of the committee's work and the seriousness of the matter at hand. I hope that my absence shall in no way be construed as reflection of my respect for the committee and its mission. I humbly request the committee's understanding and patience in this matter. Thank you very much for your consideration. Matod pa niya, nakasabot ko sa kaimportante sa trabaho sa komitiba o ang kaseryoso sa tahas niini. Manghinaot ko nga ang akong dili pagtambong sa hearing, dili isipon nga pagpakita og way og kining way nga dili kuno isipon nga pagpakita kuno nga kuan no, way respeto sa komitiba o sa iyang misyon. Og I humbly request the committee's understanding. Ako yung sa pagpaubos ako nga gihangyo ang pagsabot sa komitiba o ang pasensya sa komitiba nining maong matter. Thank you very much for your consideration. Signed by Gala, si Zara Rowena C. Diskaya, President of Alpha and Omega Construction and Development Corporation. So resulta, ang iyang bana niingon, dili, unsa man ko na, dili mga higala makatambong, gumikan kay naay heart ailment, dunay sakit sa kasing-kasing. Ang Little Diskaya, miingon mo, masay sakit sa kasing-kasing nga sa meeting. Diyan nang laay ron, wa na mga higala, unsa man ning magtiayon nga si Curly Diskaya o si Sara Diskaya, wa na sa magdog day. Tingali wa na magpadog, siguro si Sara niya ayon nagdugdog diha kay madaot ta sa atong flood control. Di na ta sa kinadaot ta sa flood control, ari sa ta sa birth control.
Or malagmit nga di sila magkita dahil kintungos kadako sa bahay. Malagmit, no? Mo bitaw sa na sobra kadako imong balay. Kani bitaw ang balay, no? Kung ba sa iso na kanana ang basin na tagsa sa kwarto ba? Unya, total dako magkatag space, tagsalang tag kwarto. Nana siguro ni Sir, no? Wa na sa makita kay kanaban dako kay bay. Ingon Gus Diskaya gud sa una day interview nga mag-intercom ko siya. Ya mga anak intercoman niya, oy mga una ta, mga anak, mga una ta, di ay laming pagkaon diri, ha? Daghantag mga lami ang pagkaon, ha? Resulta ni sa flood control. Doon na gud may kalay system, paging system dito sa ila. Nga paging, ha? Okay, ato mga anak, ari na mo, anak. Doon ay pislit lang ka dito sa intercom. Kuyawa, no? Kuyawa mga kaigalaan mo na ang ilang kwan. Style. So inanak kadako ning ilang bahay, basig wa na sa magkita tingali, wa na po sila mag-istoryahay. Siya na po na, nagawa na, naratol na ni. Mo nagiingon, tungod sa mga ghost projects, but pasabot kini mga proyekto nga mga why makita kay kalag kini mga proyekto. Si Curly Diskaya ron, gikalag na. Layo pa ang kalag-kalag pero gikalag na siya. Ato paminahon sa laksyon dong, human sa pagbasa sa letter kay gisite for contempt na ato tuwa na sa iyang boarding house ron si Curly, Bebe ato paminahon that names. The company is facing now and the effects this has on them. This meeting was already scheduled before I received the Honorable Committee's invitation this late afternoon, and some of my employees will be coming from various places, thus I can no longer cancel the meeting set for tomorrow. As such, I'm sincerely sorry that I will be unable to attend the committee hearing. I fully understand the importance of the committee's work and the seriousness of the matter at hand. I hope that my absence shall in no way be construed as a reflection of my respect for the committee and its mission. I humbly request the committee's understanding and patience in this matter. Thank you very much for your consideration. Very truly yours, signed, Cesara Rowena C. Diskaya. Mr. Chairman, with that letter, nagsisinungaling itong si Mr. Diskaya na meron daw karamdaman yung kanyang asawa. Mr. Chair, nanumpa ito to tell the truth, and dito harap-harapang nagsinungaling ka, binabastos mo kami, niloloko mo kami. Huwag mo kami lokohin because the chairman has the power to cite you in contempt. I mean, do not do that. Iba yung sinasabi mo, medical condition. Kung may medical condition, sige nga, bigyan mo nga kami ng medical certificate. Iba yung sinasabi, mismo na misis mo eh. Di ba kayo nag-usap? Sana nag-usap muna kayong dalawa. Ano bang palusot ang gagawin natin, sweetheart or darling? Mr. Chair. You lied. You lied. Paano ba kami maniniwala sa mga pinagsasabi mo? Senator Estrada is recognized. Thank you, Mr. Chair. The letter excuse of Mrs. Diskaya is totally unacceptable. Ang sabi niya, meron siyang meeting. This hearing is of national interest. Huwag niyang lulukohin itong hearing na ito. Huwag niyang bababuyin itong hearing na ito. Dahil the Filipino people are watching. We are here to ferret out the truth, the whole truth, and nothing but the truth. Yung sinasabi ni Mrs. Diskaya na meron siyang meeting, for me and I think for all of us, that is totally unacceptable. Kung meron siya sakit, okay lang. But provide us with a medical certificate. Yeah, what is the pleasure of the members of the committee? Mr. Chairman, in this regard? May I? Well, yeah, Senator Pangilinan. Why will we ask for a medical certificate when clearly he is lying because the wife has already said? Again, the chair asks, what is the pleasure of the members? I-contempt, Mr. Chair. Is that a motion? I seconded, Mr. Chair. Kindly raise a motion. I-contempt, Mr. Chair. I want... Move, Mr. Chair. I want... Mr. Chair? Move, motion. For lying. Kasi okay. Mr. Chair, quickly lang. Ganito na muna, no? Ipasyokos na muna natin. Just to adhere to due process, the chair will advise the members to just issue a show cause order. And if not satisfactorily given or explained, then we will just cite her in contempt. Mr. Chair, Chairman,
Maybe we can, Mr. Chair, if I may, maybe we can ask Mr. Diskaya why he should not be cited in contempt. Your Honor. No, but the subject of this motion is Mrs. Diskaya. So, and she's not here. Mr. Chairman. Who are we citing in contempt of the committee? The one who is lying, Mr. Chairman. Mr. Diskaya. Yes. So, please explain. Your Honor, humihingi po ako ng pasensya po sa inyo. Wala po akong intention talaga magsinungaling, pero yung misis ko po kasi talaga ay madalas po, may sakit po talaga siyang diabetes at saka meron po talaga siyang hypertension. At katunayan nga po, marami po siyang mga maintenance po na gamot na ginagamit. Opo. Mr. Chairman. Taba, freeze Mr. dong. Chairman. Freeze dong. Kanya lagi magkasakit-sakit na lagi ni Ron. Sa ning kalakihan ang gawas ng diabetes, hypertension ug unsa pa ning uban. Mududa ko mosunod ning saldi ko. Pero doon na may kuanday order ang immigration nga di na makagawa sila. Hasta mga kuan katugod si saldi ko duda mo kuan tong kuana nga ilang gipasibat daan usa pa kuan. Awa na paghibaw na to tuwa na saldi ko. Sibat na mga sugit ni paminaw. Kuyawa oy. Nakaron. Unsa man ning hitabo aron may gala nga daghan naman din mga gibati hinuon ning kalakihan nagbalik ang mga wheelchair na ni store. Kaya itong balikan mahigala. Sige, proceed names. Yes, Senator Ontiveros. Lalo akong nalilito sa show cause ni Mr. Diskaya kung bakit hindi nyo po siya dapat i-cite in contempt for lying. Iba po ang heart condition sa diabetes, iba rin po yon sa hypertension, at lalong iba sa mag-a-absent sa hearing natin dahil lamang may meeting siya. So, lalo siya pong nalulunod sa baha nung mga mali-maling Mr. Chair, I will go back to the original motion, Mr. Chair. Yeah, Mr. Chair, ito lang sa akin simple lang. Very inconsistent yung mga pinagsasabi nitong si Mr. Diskaya. And then pangalawa, mag-asawa sila, imposible hindi niya alam, hindi sila nag-uusap tungkol doon sa health conditions ng silang dalawang magkasama. Very clear for me na tulad nga sinabi ni Senator Erwin, pinagluloko tayo nito, ginagawa tayong parang mga bata rito. There's a motion to cite in contempt of the committee, Mr. Diskaya. Any objection? Mr. Chair. Yes, Senator Marcoleta. Na-override na po ba yung proposal nyo na show cause muna? O... No, he has already explained. Because he's the subject of the contempt citation or the motion at least, no? So we can rule on that. To be consistent, Mr. Chair, i-cite na rin natin for contempt si Yusek Cabral at saka si Secretary Remulla. Wala rin sila rin. They're not here, so they will be issued show cause orders. But in the case of Mr. Diskaya, he's already here, he's already explained, and it's up to the members of the committee to decide whether or not satisfactory yung kanyang explanation. But yes, we will issue show cause orders to the persons mentioned by... Fresh dong, natawa ha? Nanggawa sa sakto mo itong gi-point out ni Risa, lahi man po ng kadaghan na bang rason na doon ay heart ailment, karon ni apoy diabetes, ni apoy hypertension, kadugay na astang panuhot, mahigala maapil na. So sa dili pa kanana ang dili pa ni ari sa ta mahigala sa DTX 500 ha kimo ni ang mga higala ang makaayo. Nabuhi sa tagmayo kana magipahingan lang diha sulbad na ha. Sa ato mga higala nga kini nga portion nato kanato sa DTX 500. Taas ba ang presyon sa imong dugo? Kana mga hypertension ha. Taas ba ang presyon sa imong dugo? Ikaw ba dunay hypertension? Sama ang Diskaya. Na maon na kini mga higala no, basin taas imong sugar, may diabetes ka, apil anak mga higala laging katarungan Diskaya. Di ara mga higala ang makaayo, no? Kini ni ang kanang taas ang level sa imong dugo, taas ang level sa imong sugar, nagahi ang imong arterial walls mo na makapagahi, no?
maglapot imong dugo mga higala. Usa na sa mga rason ngano nagka-hypertension ka o nitaas ang imong dugo. Ang diabetic hypertension moresulta kana mahigalas pagkabuta, pagkadaot sa imong kidneys ug daghan pa mga komplikasyon sama sa stroke, heart disease, dili pag-aay sa samad, pagkaputol sa tiil o bisan pagani ang pagkaimputin sa mga lalaki. Ayan ang hulata pa nga makagrabe imong kondisyon. Mag DTX 500 na matagadlaw. Ang DTX 500 dunay salantin gikan sa paliyang nga nagsuhid sa insulin function. Kumubo imong blood sugar, kontrolado pod imong BP. Ang pag-inom sa DTX 500 matagadlaw, makapanindot sa mutulog, makapugong sa hyperacidity, GERD, fatty liver, skin wrinkles, alopecia ug uban pa. DTX 500, your best choice against diabetic induced hypertension. Maura ni onta ang ngay nga makuan imno ni Diskaya. Daghana yung matakdan ini. Sa ato mga higalang mga investigasyon sa unang bulyaso na gani. Sama atong Arroyo, sos. Nag-wheelchair, oy. Ilaki-lakian mga higalang liog. Ha? Basta mabulyaso na. Kalon saldi ko, tuwa na. Tuwa na sa Amerika, mga kaigalaan ka nagpatambal. Kinis Diskaya, uwa pa ni sa mga order gikan sa immigration day. Duda ko, nilarga na po sa Amerika, kay tuwa na. Kung sa may problema, larga man. Tuwa ay diabetes, hypertension, heart ailment, ug uban pa. Wa na magkasnabtan na ining magtiayon, duda ko mahigala. Wa na nagkakuan na siguro ning kinabuhi ni day. Magkaan ang kalakiha ron, lisod naman eh. Ha? Lisod na nagana ron. Unya manawag kag doktor, wa na imo hatag og certificate nimo nga medical certificate. Na naunsa na ning kalakiha. So daghan kini bitas Martin. Si Saldi ko to naman kini si Martin og tinud-on gani padung po ni magkasakit-sakit. Kanya, balikan na to si Martin mahigalang ngilngiga dae sa kuan ining Martin day oy. Muna nga kanana ang gipauna-una na gyud siya. Tan-aw nako wa pang rally ug mapuhon. Kisa may atong mga convenor sa rally dyan sa Cebu. Daghan kayo. Kaya dito sa Manila, to naman, doon na mo, lahi man to sa Lunita, lahi po tong sa EDSA. Daghan kayo mga magrally. So, tungod ni mahigala ba, mga tao, nilihok na yun. Kaya lisod man ng problema sa flood control. Daghan man kayo mahigalang baha, gabi na po, uwan na sad, niguwan yun lagi dahi. Pida mo baha, gida yun, di malikayan yun. Adto ka nang dapit sa may SM, Jesus, ginoo ko. Ya, traffic, ha? Muna nga, di yun mga, pwede di ka kaunahuna yun. Mahinumdum ka yun, niya, doon na problema ng atong sistema, ani. Dali magkaday kini ang gipamalit ni Romaldes o kinasaldi ko. Na-report man ni Sakwan. At ikot na to ng Billionaire Channel, be. Tangilngiga, oy. Ngilngig. Muna kong giingon, kinis Diskaya, ato ni mga higalang mayog tinudon yun eh, kay Konman, 5 kapila kasakinan, pero di apoy nakapalit na mga higalang mga helicopter o jet plane, ha? Kaya ito paminaw sa kinini ang Billionaire Channel ko no dong. Kaya ito ikot lang na to sila, be. Aman eh. Kani. Ng corruption probe sa gobyerno, lumutang na rin ang umano'y lavish lifestyle ni na House Speaker Martin Romualdez at Congressman Contractor Zaldico. Ayon sa source ng bilyonaryo, bumili si Romualdez ng 2 Gulfstream private jets mula kay ultra-bilyonaryo Lucio Tan. Ang isa raw ay pre-owned G150 na nagkakahalaga ng up to $8 million. Ang isang G550 na posibleng umabot sa $35 million o 2.6 billion pesos. Nakapark daw ang aircraft sa hangar ni Tan at nakuha na raw nito ang atensyon ng Malacanang. Si Zaldico naman na nasa Amerika, pinupull out na umano ang kanyang sariling fleet ng luxury jets at choppers sa Pilipinas. Ayon sa mga dokumentong nakalap ng bilyonaryo, pinapa-register na ng kanyang Misibis Aviation ang fleet nito. Partikular ang umano'y Gulfstream G350 na may halagang $36 million. Ang namumuno sa aircraft leasing business ang anak ni Ko na si Michael Ellis Ko. Meron din umanong 5 luxury Bell choppers ang Misibis Aviation na ginagamit para ihatid ang guests sa luxury resort ng kongresista sa Albay. Okay, sanbay ha? 5 kaning mga kuha na day, malit sila kaning mga Jesus ginoo ko. Samtang di ay gibahaan diri mga higala, sila lupad-lupad lang sila dito.
Munang angay matarong na yun nga tangtang na si Martin. Tangtang yun. Katusaldi ko doon ay mando ron. Ang bagong Speaker of the House may gala si Faustino Bujidi nga papaulion to. Kanay may sakto. Ang Travel Authority kuha na. Manubag mo sa katawhang Pilipinhon ani. Di ay mga taong labihan kakabus, mga higala taon nagantos, nagalangoy-langoy sa baha, kamo galupad-lupad lang mo samtang nagbaha. Tartanaw lang mo rin naggibahaan ang mga tao pagka mga salbahis. Kinis Romualdez, daghan ko nung napalit pod. Ipa-confirm gini mga kagalaan. Matod pa sa report na ito nakuha dito sa may Forbes Park. So gawas ini mga jets nga gipamalit napa sa Forbes dinhi sa Cebu. Dahil naapoy mga gipamalit. Matod pa sa ito nakuhang report. Tiya mo na kangilngig mga sukid ti paminaw. Kanagulada, alarming anadaan ha. Red flag yung daan. Ang mga tao I hope makakuan sila. Kanagudaan, si Romualdez, congressman, speaker. Ang asawa nga si Ida, congresswoman. Ang anak, congressman. Saan naman ang pagkakalakiha, day? Wala nahabilin ninyo sa inyong balay nga kuan, pulos sigod mo inana? Ha? Wala na-assign dito kasi mo pasaw sa baboy? Ay! Hasta ngilingig. Straight to the point. May apa kining portion sa hearing may gala, kanang Land Cruiser, ipanghatag lang. 5 kanistor. Gift ba? Regalo ba sa birthday? Makaingon sa kagsana all. Bida no, mo na kay lahi ron sa kuan. Kamong mga parihan akong abogado. Mag-birthday mo, pinsa may mo hatag ninyo anang kuan na. May pa mag-district engineer mo. Kaya nabita ko na abogado yung anhay bitaw day. Kung mula maghinay mo ng practice, ay kapoy pa kayo, hinay man. May pa mag-contractor. Karon, yan no lang kanihang, kisabay mo regalo ni mo, anak, nana, doktor ka be. Lupig ang doktor, abogado ron panahon na, uy, layo kayo mo. Ang district engineer ron, regalo mag-birthday, Land Cruiser. Ano na yung mga pangregalo ron, kuyawa. Ha? Ato na isgutan ng totood mga kagalaan. O niya kini pong pangutan ng Sara Duterte ngadto ning Congresswoman Renico. Unsa may pasabot gyud ana? Straight to the point. Natulo ka lalaki to mahigala na dakpan kay nangawat og chinilas, nangawat og jersey, nangawat og sapatos, mirisi. Basta mga mangawat gani, priso gyud. So 4,201 man ang ilang gikawat. 4,201 tuan na priso na. Ang katong milyon wa pa. Kontim pa lang ha. Tawa ha, 5 ka ani, mo na akong giingon. Ha? Ikaw, Attorney John Reyes Abidra. Good morning na mo da pre. Attorney Paul Legorio. O kamo diyan naminaw ron. Ikaw, Attorney John Cagulada, Attorney Rani Montes Claros, Attorney Bobby Tias, Attorney Jason Ripaso, be kamong mga naminaw da be. Daghan man ni mga abogado naminaw to, di magpailan ning uban. Wa ka mo masayo panagwa mo magkontrakto. Kadako bagtun-anan ini atong mga trabahoon. Labi pag schedule cross examination ni kaugma bida. Murag tag magbuntagay patag study. Nay kontraktor ay yahay kayo ay. Ay hago ha? Napa magani mahigalay. Udi gani magkontraktor mag district engineer. Na magani mga higalay empleados di PWH nagyo yate ha? Ngilngiga oy. Perting ngilngiga, no? Anya karon kinini ang 5 kay pangregalo ng mga sakyanan. Da ato paminaw na kini nga portion ha. Si engineer kinini ang Alcantara. Ngilngiga da eh. Gihatagag regalo. Nagkalahi ko nilang pamahayag kay Mingo Mas Bryce nga ipangayo man na niya. Ang kang Alcantara po, dingon si General Alcantara, huwag magkumangayo, ilang mang ginigalo. Ay! Mura ba na istorya palusot nga, huwag kumangayo, huwag man ako, kuha na sila, nga gihatagan magkuha, po ko kabalibayan. Ay! Di ka mangutan na anang imong district engineer, assistant ni mo district engineer, muhatag ni mo anang regalo, ha?
Ha? Very, my goodness. Ang imong instinct ba? Sa imong pagkatao, o kana, kung na pa inahabilin niya, kuan ha? Pero maroon ko ng sirkula sa kay Bonay na mo sila day. Ha? Unsa na ilang kolor? Tara, ako ibabati ninyo ha, kini nga portion, be. Sige ko no, names. Play. Totoo bang niregaluhan mo, Engineer Hernandez, si Engineer Alcantara ng GM truck? Humingi po siya. Humingi po. Doon po sa may project namin na, doon po sa may sharing namin ng project na 40, sa kanya 20, 20, at saka isa pong 20. Doon po ibinawas yung pambili po nung GMC. Kano bili mo? Kano bili mo? Parang ano po, nasa mahigit po sa 10 million. Mahal ako na si kanasa eh. Kuhan sabi, gamay lang. Fresh GMC day. Mahal din kayo, no? 10 million? Jesus, ginoo ko. Saan klasiha ka na sa sakyanan? Pero lahat itong kang diskaya. Kay 40 million ito iya. Pero kanina, ang iyang pamahayag si Bryce. Di pangunta na, Bryce. Tinuod ba nga, kuhan? Kay inyo man sa Alcantara. Ang ako, girigalo man. Di wa man ko mangayo. Gihatag man lang. Di, iya lang ko nung gidawat. Kay regalo raman. Pero ka Bryce, wala to na mo regalo. Among gihatag kay gipangayuan man mi. Pero basig si Alcantara siguro, kon po ditalin iya. Basig nakakaton sa inday kanya isa nga pangayo kay hatagan ka. Kani mo ni GMC nga sa kanan day mahal na day no? Uy, kamahal gud ani sakyanan na di ay god. Uy, nindot bitaw pong sakyanan no? Ang pinakabarato di ay ni kuan 5.5 million. Ang mahal katong iya mga 10 million na yung regalo. Ang mo pa niya 16 million, no? Kining klasiya sakyanan. Mahal gud ay no? Pastilan. Bebe ito'y padayon to be. Ngilngigal lagi oy. Ha? Pagkaingon gyud ka mahigalag sana all, ha? Sige. Padayon dong. Sa dealer mo binili? Dito po sa may sa White Plains po. Doon po malapit Your Honor. Bandang sa may Katipunan po. Alright. Hindi kaya itago no? Yung mga ganun. Nakita nyo. Hindi maitatago Okay. Ano nangyari dun sa August 3 confrontation nyo? Pinatawag po kami ni boss. Meron po akong sinulat. Okay lang po bang basahin ko na po? Noong August 3, 2025, pinatawag kami ni dating District Engineer Henry Alcantara na noong panahon yon ay naitalaga na bilang Assistant Regional Director ng Region 4A. Ang buong opisina upang pag-usapan ng issue ng flood control projects sa aming distrito. Nagulat na lang po kami kaming dalawa ni Engineer JP Mendoza na pinapaako po sa amin dalawa lang ni JP Mendoza ang problema sa mga flood control projects. Siyempre po hindi po kami pumayag. Doon po nagsimula ang paninira at pagdiin sa amin sa mga anomalya. At pinalalabas si D. Alcantara na kami lang ang mastermind ng lahat at wala siyang alam. Tinakot pa niya ang mga kasama namin sa opisina na kapag hindi kumampi sa kanya, idadamay niya sa amin dahil pinapalabas niya sa kanilang lahat na hawak niya raw ang ebidensya para madamay sila. Kaya sila napilitang kumampi kay D. Alcantara para kami na lang ang idiin nilang lahat. Kumbaga kami po ang sakripisyo. Yung ibang empleyado naman po na kumampi sa kanya dahil sa utang na loob. Tulad po ni Engineer RJ Dumasig na nilagay ni D. Alcantara sa posisyon ng kanyang asawa bilang isang permanent. At ngayon po, ginawa na rin pong hepe sa Bulacan 3rd Engineering Office. Kuya, asawa? At si Engineer RJ Dumasig po ay tinulungan din. Fresh sabi. Kuya, saan yung pamilyahan, no? Ang bana, district engineer, ang asawa po, maupod. Sus, ginoo ko. So, kamo mag-uban mo sa kabalay nga, pulos mo mga buaya?
Kini mga abogado na minaw na koron, duda ko, kanahuna na giniron. Ikaw, Attorney Daryl Delira. Ikaw, Attorney Garasal de Dorna. Attorney Rani Montes Claros. Kasi kanahuna na giniron nga, bida no, og magkuha ta og mga requirements sa Notarial Commission, langan magani ni, mas langan pa. Request pa ka Supreme Court, kuha ng tag-pick up, kaya nalaman sa Cebu. Sa Butalan, nalaman Cebu, na Engineer Dakay na may muhatag og pick up, license. Una-huna ka, bida, kuha naman kong pick up na lang siguro. Atay padayon, may gala standby, bida grabihan ng mga kuha ng kwartaha. Uy, pilta grabiha. So, kung ang bana, district engineer, ang asawa po, promote po dito day, asawang Alcantara. O yung doon ay mga anak engineer, halay, pamutang nag-district engineer, pulos kimumbuaya na naa. Straight to the point. Now, arita mga higala sa atong pagpadayon, anibe. Padayon nito sa nilawang ka na, ang iyang pamahayag ni Engineer Alcantara, gihatagan naman siya. Ang kamrayas po niya, uy, ipangayuan gibi. Wa na magkadimao na din, nag-contempt sila. Parihan ni Diskaya, yung Diskaya, absent akong asawa kay na may heart ailment. Unya na pada magliter ng asawa, ang iyang asawa nga liter, minguman nga, mag-meeting sa mga empleyado. Wa na magkadimao ni. Bebe, atong balikan kasama nga names, be. Sige, names. At si Justin Nuevo, tinulungan po sila ni Engineer Henry Alcantara para maging makakuha po ng permanent item sa opisina po namin. Noong nagsimula na ang Senate at Congressional inquiries kung saan naglahad na ng statement si D. Alcantara, naging malinaw na sa amin na kami nga talaga ang ididiin ni D. Alcantara na mastermind ng mga anomalyang ginawa niya sa aming opisina. Binarapat namin magpunta sa Senate inquiry noong September 8, 2025 upang bigyan linaw ang mga issue na aming kinakaharap. Sa kasawiang palad, hindi kami nabigyan ng sapat na pagkakataon para magpaliwanag ang aming nalalaman. Bagkus parang kami ang naging primary suspects at sa ginagawang investigasyon. At ito nga po ay nauwi sa pagkukontempt po sa akin. Okay, hindi. Tinatanong ko lang ano nangyari sa August 3 na confrontation eh. Okay. Nasaan anong role dito ni Engineer Bernardo? Si Boss Henry po, matagal na pong kasama ni Boss Henry si Boss Yusek Robert Bernardo. Yusek. Opo. At base po sa sinabi ni Boss Henry sa akin, si Yusek Robert Bernardo po ang nagmamanipulate na ibang senatorial funds po na bumababa sa aming opisina. Nasaan si Yusek Bernardo? Wala po akong idea, Your Honor. Engineer Alcantara, you were raising a hand. Go ahead. Your Honor, sinasabi niya po na tinakot ko yung mga hepe. Actually, they have submitted their affidavit in central office on what happened on August 3 po, no? Personally po, pinatawag ko po talaga sila upon the report of J.M. Ramos at hindi po totoo na tinakot ko po yung mga tao. Actually po, they have the affidavit po and kung pwede po, Mr. Chair, Your Honor, pwede po natin silang tanungin kung sila po itinakot ko. Ang sinasabi ko lang po sa kanila ay magsabi ng katotohanan during kung ano ang nangyari sa meeting na ako po'y galit na galit sa dalawa. At sinabi ko po sa kanila, aminin nyo sa kanila na ako'y hindi involved dyan. Yun po magpapatunay, Mr. Chair, Your Honor. Andiyan po si Ernesto Galang, Ruben Santos, J.M. Ramos. Sila po ang makapagpapatunay. Hindi ko po sila tinatakot po. Andiyan po si Accountant June na sila po yung umamin tungkol po sa Ghost Project. Wala pong katotohanan ng pagtatakot po. Kasi po, kahit ano po gawin ko doon, kung ayaw naman po nilang mag-explain na affidavit, hindi po nila gagawin yun. Kasi madadamay po sila. Sasawsaw pa po ba sila sa senaryo na to? I-release pa po ba nila yung kanilang sitwasyon? Yun lang po, Your Honor. Andiyan po yung mga tao, pwede po natin silang ipatawag para po makapagsabi na wala pong takutang nangyari po rito, Your Honor. Yun lang po, Mr. Chair. Salamat po. Thank you, Mr. Chairman. We will take note of the recommendation. Go ahead. Net, balikan ko lang yung GMC. So tinanggap ni Ginoong
Alcantara yung GMC. Opo, tinanggap niya po. Pero nito po, ibinalik niya po sa binalik niya po sa amin. Kasi baka daw po abutan sa kanya yung sasakyan. Your Honor, if I may, Go ahead. birthday ko po nung dinala nila sa akin yan. Birthday gift na po nilang 3. Biniro ko pa nga sila. Anong gagawin ko dyan? Sana pinera nyo na lang. Biniro ko pa po sila ha. That was my birthday po ha. I think birthday po or Pasko. 2 beses po sila nagbigay sa akin ng regalo. Dahil ang tingin ko naman po, dahil sila naman po ay tao ko, naalagaan ko po yan. Dumating ako, ordinary engineer 2, sunod-sunod po sa akin yan. At inamin ko po, minahal ko po yung mga taong yan. Ito lang pong pagkakataon to, na hindi ko po matanggap yung kanilang ginawa. Actually, nung iyon po ay pumutok na po ito. Fresh adong, tawa ha? Ang kang Bryce, sulti Bryce lahi. Pangayuan mas na. Sa Alcantara sa wala, birthday man to. Gibalik na ang GMC. Nabulyaso naman. Ha? Ibalik na. balik. Bulyaso na na. Ha? Pero ato klaro na, kaduha na Pasko o birthday. Iya man ang mga tao kuno gida dito. Kung ko na siya nga, ngano niyo pa yung GMC, may pigi kwarta unta na ninyo. Pero biniro lang kuno niya, ha? Kuyawa ni, pwede mariwayan ni mo gamay dong, katong kang Alcantara dong, aw kang Bryce niya, dito na dayon, lahos-lahos na dayon, sige daw. Makaya lang. O, sige ko na, o madalang. Makaya ba na, inana? Mariwayan na ba gamay? Sige ka na dong, i-play. Your Honor, bandang isa may katipunan po. Alright. GMC. Kano bili mo? Kano bili? Lahos pa, forward. Oh. Humingi po siya. Kana? Humingi po. Doon po sa may project namin doon po sa may sharing namin ng project na 40, sa kanya 20, at saka isa pong 20. Doon po ibinawas yung pambili po nung GMC. Kano bili mo? Parang nasa mahigit po sa 10 million. Okay, forward. 10 million ha? Sige, forward daw. Sige, anak lang. Kakataon to, hindi ko po matanggap yung kanilang ginawa. Actually, nung iyon po ay pumutok na po ito, totoo po, Your Honor, sinuli ko pindalang sasakyan. Sabi ko, hindi ko kailangan niya kung dyan ang galing yan, Your Honor. Yun lang po, Your Honor. Hindi ko po dinidila yan. Niregaloan po ako ng LC300 saka GMC po. To be exact po, Your Honor. Ano yung panahon na yun? Kailan binigay yung una? Ang alam ko po dyan, isang birthday po saka isang Kailan basta may okasyon po September 7 po, Your Honor. So yung GMC? Nauna po yung last year, GMC po yata, Your Honor. Hindi ko na po ma-recall kung ano po nauna. 2023? Parang 2023 po yata or 2024. Alin po sa dalawa lang po, Your Honor. Tapos may kasunod pong LC300 dyan. Sabi. After the birthday pa. Birthday o Pasko di ay. Sus, kanindo ta, Pasko na naman. Basta mo tukar na ganing beer na ganing ngating Pasko na, ha? Pasko na naman, ha? Askan indutas kinabuhi ni Alcantara mahigala, pero karon mo silent night ning iya ron. Labihan ka joy to the world ning iya mga higala. Ang mga pobre taon kato naman tong kantang Maksurban katong kuanday. Dihay naglagot sigig bagutbot. Wa nay sulod ang iyang pitakang buslot. Christmas bonus wa mo abot. Ang ubang taon na ibigay nyo na ang aming Christmas bonus. Kinsa na mo na kung tingog kay more or less sa mga porbida. Mao lagi tayo ipaabot sa mga empleyado nga ibigay yung Christmas bonus pero kaning ila grabe ha. Basta mo tukar na mahigalang Pasko, mag-beer na gani pinaaligrihan na gyud kinabuhi. Joy to the world na gyud. Ang usa gihatag sa Pasko, ang usa sa birthday. Pagkangilngiga, GMC og ang LC300 Daikin, Land Cruiser, di ba? Ngilngiga oy. Beate padayon ko na to be, sige ko no names. Go ahead, names.
Hindi po, GMC po na kulay white po, Your Honor. Sandali. So, matagal nang binibigay sa yung mga regalo, hindi mo ba nagtatanong o hindi ka nagtataka saan galing yung pera? Hindi ko naman po kasi alam, Your Honor, yung personal na resources nila, kung ano hanap buhay po nila, Your Honor. Yun po yung regalo po sa akin. Inamin ko po yun. Birthday ko po. Akala ko naman po yung regalo na yun. Siyempre po, bilang yung sukli ng pagmamahal na ginawa ko po sa kanila. Tapos kasama ka doon sa nag-unpack ng pera pero hindi mo alam saan galing? Yung pinambili para ibigay sa iyo bilang regalo? Sila po nagregalo, Your Honor. Hindi ko na po alam kung saan. Sensya na po. Sinsa, fresh sabi. Mahirap paniwalaan yun. Fresh. Nindutang kinabuhi aday ni store, oy. Regalo man, onya, wa day ka mangyutana day nga kwan sa, wa man kay kwan sa ilang nga basta kay regalo na. Sana all, ha? Nindot sa din na ka sa circle ining mga district engineers. Sige, proceedong, ha? Proceed. Audio. Ang sama mo may audio. Hindi mo inalam. Yun, di ba? Kung ikaw interesado talaga dito sa malaman itong kalokohan o mayroong kalokohan, etc. Ikaw ang district engineer, may command responsibility, etc. Sabihin na natin hindi mo alam. Ba't di mo inalam? Doon pa lang, medyo may sabit din, di ba? Doon sa tanong, doon kay Miss, kwarta, isa fresh. Fresh dong, mo na yung kwarta nga naa si Alcantara, oh. Tidaghan ng kwarta gipundok sa lamisa day. Ito na, gipanood og karton, oh. Cartoon noodles ba? Oh, kay ang iyang bahin si Alcantara mo dakog bahin kung si Bryce may pasultion kay 40% ang iya. Bantay ka 40% niya 20. So 100% na gitanan. Ang 60% gitunga-tunga katulo 20%. Ang iya may 40% ni dako sa bahin. Ay, mo ni mga higala nga nag-instruct siya ay. Napicturan sa may gala ang kwarta pati daghanan na sa iyang lamisa. O ga nag-instruction na daan. Nay kang boss kanang usap ihatag kang kuan. Kuyawa oy kang boss Henry mo idako-dako day boss Henry Alcantara kay 40%. Okay, proceedong. Sally Santos, magkano ang natanggap mo sa lahat ng pagkakataon na ikaw ay nag-broker, naging 3% po, Your Honor. Magkano nga? Royalty po. Magkano nga yun? 3%. Total. Ilang beses mo pinayagang gamitin yung lisensya mo? Marami po kasi, Your Honor. Pwede magkano yung 3% sa marami? Fresh. Mabot ba na... Fresh. Kini kang sali mo ni si sali wa ni mapil contempt. Una-una sa 3% kami ako, ipasulti ko na lang mo eh. Kini si Sally Santos day, mo ni tag-iya sa same construction. Ang ginahimo nila, abangan niyang lisensya. Kuya uning scheme sa kanang ghost project yun. Abangan na yung lisensya, tagahan kag 3%. Una-una sali, ang kang Boss Henry 40% niya ako, 3% niya. Bitaw, ikaw may ibutang na ni Storog. Naka sa iyang, if you were in the shoes of this that person, Sally, muna-huna, yung ka nga, matay, no? 3% ako kamoy nagpahimo sa mga kagwang niya mo. Ay, sulti ko na lang din. Wa mapil, kini Sally may wa mapil pagka-contempt. Kontraktor ni wa mapil sa contempt kayo sa musulti na lang ko, Your Honor. 3% lagi ning ako, Your Honor. Pero ata pa na yun, ha? Pila man ang 3%? Dapat 600 million nga project na eh. Gitagaan lang sa 3%. Doon na may nakwarta nga yan na dawat ha, bebe. Ato paminaon. 20 million? Mahigit po. Mahigit. Opo. Tapos mahigit 50 million? Pwede. Pwede po. 50 million. Kaya hindi mo masasabing, di ba, nung bago mahuli, bago nagkahulihan, kasabot ka rin. Ay, hindi po ako kasabot, Your Honor. Paano yung hindi ka kasabot? 50 milyon ang natanggap mo, pero hindi ka kasabot? Ay, hindi po 50 milyon, Your Honor.
Ano po, kukumpitin ko po lahat po. May listahan naman po ako nung ni-royalty ko po sa kanila. Sorry po, Your Honor, hindi ko po naintindihan yung sinabi niyo kanina. Babalik tayo. 3%, magkano yun sa isang kalakaran? Kasi dineposit sa iyo yung 45 million, di ba? Tama ba yun? Tapos yung 3% inawas mo. Tama? Opo, bawal na po. 43,490,000, etc. Sa yung account pumasok. Yes, Your Honor. Oh, ano 3% nun? 10% will be 5 million. So 3% will be 1.5 million siguro. Yes po, Your Honor. Oh, so nakailang 3% ka? Marami po yun. Ano yung marami? Pwede po talaga po yung attorney ko. Kasi po, yung listahan po kasi nandun po lahat para maibigay ko po sa inyo. Oh, sige. Pero sasabit ko po sa inyo po lahat. Tanong mo yung attorney mo dahil magaling. Ang attorney marunong sa mga figura yan. Kaya tanungin. Ito kong hungan sa attorney. Sige lang, isulti na lang ha. Wala di ka ma-appeal. Asa ba ito? Padayon ako dong. Napa ito dong? Napa ito sumpay? Sige, sumpay ko no. Sumpay ko no. Kaya niya 3%. Doon ay project nga 600 million. Ang 3% is only 18 million. Gitagaan siya. Dako, yapon. Sa may mangita na 18 million. Kisa may muhatag sus, ginoo ko. Dako ang kwarta. Oy, ha? Pwede dako ang kwarta. Pero, unahuna niyo, 600 million inyong bahin-bahin. 18 million na ako royalty. Akong lisensya inyong gigamit. Gitagaan ko niyo 18 million. Niya, ang 600 million inyo na. Huna-huna ining sali may galabe, sulti ko na lang ni be. Kana bitaw mo huna-huna bitaw ka tinuod bitaw na. O pag huna-huna ka may gala murag lisod man sa kayo ning kalakiha, ha? 600 million, gibanag 18 million, gihatag 3% imo pila man ila mga nasa mga 582 million. Nya sulti na lang gid ko nas tinuod ay. Kay kanagod mga higala og dili mo sulti ikaw may mapriso sila mga higala maoy mag-joy to the world gyapon ilang Pasko may pa imong balihon be ako man maoy gamay-gamay ni ako musulti na ko tinuod aron nga kamo may makakanta sa Pasko sa Binilanggo. Ana makaingon kag sa nakauban ko pa ang mahal na kong mga kontraktor. Kurbida mahigala kini ha. Unsa may skema na nila? Abangan kuyaw pag yun mahigala ning kwan. Ghost project. Mas ngilngig pag yun. Amo niya kang kwan. Sali mahigala. Ay, sultin lang ka eh. Tan-aw nimo gamay-gamay ra bitaw kag sa bitaw dekin. Moingon kag unahuna kang naunsa na ning kalakiha nga maapil ko sa ka-contemplate di sa mutugan day. Kung nahuna lang gisag mutugan lang gid ko una. Alam mo kag 3% ra may imo. Ang kambus hindi 40%. Jesus ginoo ko ni store. Imagine pila kwartang hindi mo na mapildis casino tag 300 million. Kay imagine ha. In every 100 million nga project na kay 40 million imo. Ha? Kay 40% magka. Sus ginoo ko. Pagkangilngiga mahigala ng hitabo ah.